Okay? Mayong gabi kanatong tanan, SDA Katoliko nga maminaw ani among diskusyon ni Brad Peter Pindon. Sa tema nga akong pamatud-an ako Lunes unang adlaw sa trabaho ug ang ikapitong adlaw nga Domingo mao ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano. Ngano ako man ang ipamatud-an mga kaigsunan? Kung atong basahon ang Exodus chapter 20 verse 8, klaro man kayo mga kaigsunan nga ang atong Ginoong Dios nagsulti dinhi nga magkatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw ug ang ikapito nga adlaw pahulay kamo. Wala mag-ingon ang Ginoo nga sulod sa unom ka adlaw sugod mo trabaho sa Domingo ug ikapito Sabado pahulay mo. Dili. Timan na nato mga kaigsunan, mas mayo atong abrihon ang kanang kasulatan aron sa pagbasa nini aron masabtan sa atong mga kaigsuunan o hilabi na sa atong pinangga nga si Brad Peter Pindon aron siya makasabot nganong gipamatud-an kuning Lunes unang adlaw sa trabaho ug ang ikapitong adlaw mao ang adlaw nga Domingo nga pahulay sa mga Kristiyanon. Akong basahon ang Exodus chapter 20 verse 8. Akong basahon mga kaigsuunan. Tuguti ko sa pagbasa nini aron atong mapasabot dere. Atong basahon ang 8. Ingon dere ang katong Ginoo, hinumdumi ang adlaw igpapahulay og ilha kini nga balaan. Sa 9, makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw apan ang ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay nga gigahin alang kanako. Dili nato kalimtan mga kaigsunan nga kining pagpamulong sa Dios ani ang iyang audience ani mga Israelita nga mga Israelita walay bisan isa ka buok mga Kristohanon. Nganong gigamit man ako ni? Tungod sa akong pagpakita mga kaigsunan nga ang Dios naghatag og sugo nga makatrabaho ang mga tawo sulod sa unom ka adlaw ug ang ikapito mao ang adlaw ipapahulay. Walay specific days. Dili nato kalimtan mga kaigsunan, walay Gregorian calendar niining panahona. Ang klaro nga atong mabasa, nagsugod jud ang Ginoo. Unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Karon mga kaigsunan, kung atong tan-awon ang atong kalendaryo kagigamit nato karon o gigamit pod sa mga 70 Adventist sumala sa atong pag-research, gigamit pod nila ang Gregorian calendar nga hinaguan sa simbahang Katoliko. Nga gigamit karon sa majority sa katawan sa kalibutan. Ang Domingo matawag sa first day of the week. Atong timan na first day of the week ang Domingo, pero timan na nato nga ang akong tema wa gyud ko nagpamatuod nga Lunes unang adlaw semana. Kundili nagpamatuod ko karon dire nga ang Lunes unang adlaw sa trabaho. Kay kung atong tanawon mga kaigsunan karong June 16, ting klase na. Karon kanang June 16. Kung atong tanawon sa atong kalendaryo mga pinangga og mga igsuon, June 16, Lunes, unang klase o unang adlaw po sa simana sa pagtrabaho sa mga maestra. Magtudlo sila. O, unang trabaho ng adlaw. Muna akong ipamatod na kay basig mautana si Brad Peter Pindon, Brad Jomel. Brad Jomel, ang unsa maning Lunes, unang adlaw. Excuse me. Muna nga, ako muna, yung ko nagpamatuod re. Lunes unang adlaw semana kay ang mga daghan natong mga hungihong karon kay basag mulay dalan ba tima na nato akong tema ha? Unang adlaw sa trabaho ang Lunes. Gibase nako sa Exodus chapter 20 nga ang Dios nagsugo sa unang adlaw trabaho. Karon unsang adlaw ba mo sugo trabaho? Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, ikapito, Domingo gyud sugod lalis. Ha? Wa ko nagpamatuod rig Lunes first day of the week. Akong ipamatudan, Lunes unang adlaw sa trabaho. Natingala bitaw ko lumisukol akong katbang ani. Lumisukol siya ni. Walay bisan isa ka buk opisina mo kag PSA atong Domingo na opisina PSA. Mato ka dito kanang SSS. Makipag-transaction kay SSS sa Domingo na trabaho? Wala. Ngano man. Unang adlaw unang adlaw Time post. All right, bro? Kining wala man gud naklaro sa imong capsule day no nga sumala sa Biblia ug referensya mao gud yang i-text ako ang sumala sa Biblia ug referensya. Ako i-clarify daan nga
ang maong pima ngayang gumatud-an sumala sa Biblia ug referensya mo na ako ang gi-post gi-forward sa imuha niya. Sa imong caption wala na butangan og sumala sa Biblia ug referensya. Okay. Ako, Sige, bro. Mao na gingon ako kaniha nga sumala sa mga reference nga ilahang gi kasabutan. So, apil Biblia ug referensya, why na problema. Okay, bro, 5 minutes and 21 seconds para yung proceed, bro. Proceed ko. Sige. Okay, salamat kayo, Mr. Moderator. Wala na ini si Brad Peter Pindon nagsabot baby ani. Brog na sa messenger kay namo. Pamatud na nako sumala sa Biblia nga referensya. May kutlo ko sa Exodus chapter 20 verse 8 nga wala gyud specific days niya nga magsuot og trabaho ulay. Wala gyud. Wa gina mga pinangga igsoon mo sa pagmata ni Peter Pindon. Kay ang ingon sa Ginoo sulod sa unom ka adlaw trabaho. Ikapito pa ulay. O Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ikapito lisod pog ang ikapito. Sabado gyapon. Dili. Trabaho ako ipamatudan niya. Lunes unang adlaw sa trabaho. Maski akong trabaho kay namo ko trabaho sa di na mo ngala akong kumpanya akong gitrabahoan. Kuan gyud. Ako ipakita na siguro makita, ako ipakita nimo ha. Okay, ipakita. Para po pamamatodo. Kung makita ninyo na akong kanang color green mga kaigsunan no. Kung makita ba yung color kanang color green nga akong kanang green mo nang nagtrabaho ko anang time. Kung magsugod og trabaho diri sa mong trabahoan, Lunes man. Lunes ay samot sa mga government nana sa memorandum circular sa atong panggobyerno 21 memorandum. Lunes ang kasagara gyud unang adlaw sa trabaho. Muna dia kung imong tanawon ang kalendaryo nato sa atong regular kalendar, pula na siya. Special day ang Domingo. Unya karon, unsa may gigamit sa atong pinangga nga Peter Pindon sa kalendaryo nila. Gregorian calendar binuha sa Simbang Katoliko. Unsa mga adlaw sa trabaho re? Lunes gyud oy. Muna mga kaigsunan, kung ato ning tanawon ang balang kasulatan re, ang giingon diri sa ang buhing pulong sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 75 re. Nianang Domingo nanambong kami sa usa ka tigom sa pagsimba o paghandom sa panihapon sa Ginoo. Di si Pablo mao ay nagwali. Usa adlaw Domingo. Nga karon, nagtrabaho ba sa ani? Walay bisan isa ka buk bersikulo bisag putol na lang nga mga apostoles nagtrabaho sa adlaw Domingo wa. Pero mabasa nato sa balang kasulatan ni anang Domingo nanambong sila sa pagsimba. Atong tanong sa English po. Unsay mabasa nato sa English? Atong basahon ang English already. Sa Acts chapter 20 verse 8 gyapon, unsay gino sa The Message Bible. We meet on Sunday to worship and celebrate the Master Supper. Klaro. Sunday way trabaho nga mga apostoles. Muna na kini mga akong kontra karon naglahi-lahi din sila. Yawa pag sila kalendaryo. Una karon nga gikasubo na ko Peter Pindon. Misukol man ni timaha. Timahan na to ha. Basig mulipat-lipato ng mga tao ani. Wa ko nagpamatuod nga Lunes first day of the week. Lunes unang adlaw sa trabaho. Timan-an na to ng tima. Kay basig maabot niya akong pinangga Peter Pindon karon nga ang Lunes first day of the week. Wa ko nagpamatuod na first day unang trabaho. Unang adlaw sa trabaho. Klaro mo na mga kaigsunan. Mateo 28:1. Unang adlaw sa semana diin gisimba sa Nueve gisimba si Kristo sa mga Kristohanon sa adlaw Domingo. Wa gyud kay mabasa sa Biblia ang mga apostoles misimba kang Kristo sa adlaw Sabado. Bisag putol na lang, wa gyud. Wa gyud taon. Pero ako nay nabasa. Nay mabasa mga pinangga. Domingo misimba ang mga apostoles kang Kristo. Misimba gyud. Abot ko na minawas pa Peter Pindon. Gani mga kaigsunan. Gani kung ato ning basa ang uban kalendaryo sa Europe, ang ilang unang adlaw dito sa semana, sa semana, Lunes gyud. Lunes ito ila. Karon kung atong gamiton ang libro sa mga Seventh Day sinulat ilang ministry magazine basin makurat ni Peter Pindon atong pakurat
didikta na lang o kaning mga mananaw karon nga mga sabalista aron masayon mo atong basahon ni ang ilang ministry magazine nga nakabalo ang nakabalo ang kadaghanan mga estudyante o sa gingon re. At o sa gingon re sa page 39 ministry magazine sa gingon re, Sunday is really the seventh day of the week and hence the Sabbath of the Lord. Basahon sa mga sabalista, mga pinangga o mga igsoon, nagpamatuod sa akong tema karon. Unsaon pa man pagbangon ni Peter Pindon ani karon nga daghan kay kog ebidensya niini mga kisunan. Mismo ang ilang ministry magazine maluka pa si Peter Pindon kay ang ilang ministry magazine miingon Sunday is really the seventh day of the week and hence Sabbath of the Lord. Unsa man na kayo mga igsoon? Ilan na maning basahon? May kumpisal nas kamatuoran ninyo. Musa, magbata na. Wala mga kaigsoon, mga pinangga. Tima na to, tima. Time! Dali, aray. Sige. Alright. So, mga igalang mga igsoon, nahuman na yun ang 10 minutos nga pamahayag sa affirmative side. Sa tema nga ilang kasabutan, no? Sa naulahi kabot ang tema ilang kasabutan karon ang Lunes mong unang adlaw sa pagtrabaho ug ang adlawng Domingo ikapitong adlaw nga igpapahulay sa mga Kristiyano. Mao nay tema nga ilang kasabutan karon. Og ang affirmative niya na mao si Brother Jomel Valoria ug ang negative mao si Peter Pindon ang negative side. So, arita sa cross-examination from the negative side to the affirmative side. Bro, Peter, ready ka na bro sa imong oras bro? Ready na baga sa pagpangutana? Okay, unang pangutana bro, Jomel, gigamit nimo ang Exodus 20, versikulo 8 nga unom ka adlaw magtrabaho. Di ba yung magigamit? Ang pangutana na ko kay unang adlaw Domingo, pila ka adlaw ang trabaho sa gobyerno? Unang 5. Tubag kategorikal. Okay, tubag. Unom ka, ang uban, na unom, na 5. Kaya depende mo lang sa gobyerno. Kaya sama, example lang na bro Peter Pindon sa mga uban nga nasa gawas. Isa kong opisina, sama sa mga DepEd, mga maestra magtudlo, 5 ra ginakadlaw ng trabaho. Pero pwede mo sa maglabas adlaw sa Sabado. Kaya Sabado tingsweldo man na ninyo. Tingsweldo man na. Pumito na ang Sabado kay pwede na mga ubog kay tingsweldo. O sunod pangutan na. Objection. Okay, objection time. Wala ko mangutana o duha ang akong ipatubag. Usa akong ipatubag sa akong kategorikal. 5 o 6 ang trabaho sa gobyerno. Gobyerno ha, wala lang ko kung labaha. Ayaw kong dadang likoy Brother Jomel sa gobyerno magtrabaho. 5 o 6. Tubag kategorikal. Okay. Objection ko, Mr. Moderator. Counter. Mr. Moderator, yung pangutan na Mr. Moderator, fallacy of loading question. Kay dili man pwede Mr. Moderator nga mopili ko sa usa nga pwede man duha itubag. Muna gitawag fallacy ang tawag fallacy of loaded question na siya. Di na pwede. Dili man na pwede mopili ko sa usa mahimong sa pag-usa. Fallacy ang pangutan na Mr. Moderator busa. Palihog ko ipaklaro ni Brother Pindon iyang pangutana na lang siguro. Okay. So, actually bro, fallacy man gud tinuod ang kanang kuan kay begging the question man na either of the two pwede man na itubago ni Bro Jomel pero kuan man gud na bro kanang ang iyang tubag man gud sa imong pangutana na ay 5 na apoy 6. So ang iyang tubag is either of the two sa either sa 6 or sa 5 ang iyang ang pangutana niya diha sa tubag niya sa imong pangutana. So proceed na bro sa next question bro. Okay, next question. Imong gigamit ang DepEd ato pa mga maestra. Sa mga maestra, pila ka adlaw ang ilang trabaho? 5 o 6? Okay, salamat. 5 ka adlaw ang ilang trabaho sa ilang trabaho sa eskwelahan kay Lunes pa sa Biyernes muna ting klase nila. Depende kung may holiday. Ang Sabado tinglaba man nila, manglaba mga maestra. Manglaba ang ubang maestra, daghang maestra manglaba na
O sa Domingo mo nang ang mga maestra magsimba gina sila sa adlaw sa Domingo ngano man kay mabasa man sa Biblia god ang mga apostoles misimba kang Kristo sa adlaw Domingo. Sunod pangutana. Sunod pangutana, Brother Jomel. Nagisgot ka og adlaw igpapahulay diha sa Exodus 28 nga mao ang ikapito. Kining ikapitong adlaw nga igpapahulay mao gani ang adlaw nga igpapahulay nga ikapito nga gibuhat sa Dios alang sa tao nga mabasa sa Marcos 2:27-28 mao ni dili. Yes, mo gina Brad Peter Pindon. Mo gina diya kay kung ako gibasa ganina kung naminaw pa lang unta ka ang mga apostoles sa Acts chapter 20:7 na kung basahan para gyud maklaro sa mga audience, ingon din niyo, we meet on Sunday to worship, celebrate the Master Supper. Klaro kay Peter Pindon nga ang mga apostoles wa kitang trabaho Peter Pindon, nagsimba sila sa Ginoo. Muna klaro nga istorya mga kaigsoon mga pinangga. Nasabtan og bisan putol na lang sa bersikulo, why mabasa ang mga apostoles misimba sa Ginoo sa adlaw Sabado? Wa, bisan putol na lang. Sunod pangutana, Brother Jomel, kay naingon man kag yes mao. Sa ato ba kini nga sa Marcos 2:27-28 Domingo ni o Sabado? Okay. Tubag ko ana. Diba? Walay mabasa da ka Saturday. Walay mabasa. Busa klaro kay diya nga ang mabasa di sa Acts 27 Sunday misimba ang apostoles. Busa di Okay, objection. Wala ko nangutan nagbabasa ba og mabasa ba o dili mabasa. Ang akong pangutana kay gamit man siya ganihang Domingo, di ka man siyang tema nga ang adlaw ni kapito Domingo, man siyang tema. Ya iyo man sa yes mao. Di na do ba, yan tumagon. Kini mabasa sa Marcos 2:27 badulong sa 28 nga adlaw ipahulay nga ikapito gigisgutan diri ingon man sa yes mao siya. Ang akong pangutana Mr. Moderator ipatumag lang. Sabado ni siya o Domingo? Okay. So, Bro Jamel, naa ka ba i-counter or mo decide nako? Decide na siguro bro. Okay. So, nasa tong rules bro nga categorical question, tubago na yung categorical unya na explain. So, iyahang categorical bro kung kana bang Exodo 20 ba to bro? Gigamit niya Exodo 20 nga adlaw nga ikapito. Ya Sabado. Sige bro Peter. Ako pangutana nga maabala sa Marcos man sa Okay. Bro, utroha imong pangutana bro Peter, utroha unya bro Jomel, napakay nabilin nga 14 seconds, inighuman nimo sa tubag nimo nga categorical ay ibalik na lang ako ni sa 30 seconds para nga fair pud sa imo ha. Inig tubag nimo sa categorical mo play 30 seconds ng explanation. Sige bro Peter, palihog utroha imong pangutana. Okay, ako kasbong Brother Jomel, gigamit nimo ang Exodus 28 adlaw ipahulay ikapito. Mato pa sa imong tema kana ikapito diha Domingo. Hindi bang nasa Marcos nag-ingon nimo yes mao na siya ang naa sa Exodus nga adlaw ipahulay. Hindi naa sa Marcos 2:27 padulong sa 28 unsa man Domingo ni siya o Sabado? Tubag categorical. Okay, tubag ko ha. Tubag. Domingo kung sa Domingo kung sa Kristiyanos nga pahulay, pero pahulay sa mga Hudyo Sabado. Busa Brad Peter Pindon, muna akong tema Brad Peter Pindon, gibutangan kita ko ng Kristohanon. Kay kung Kristohanon, Domingo gyud mo bitaw sa babasa nako buhat kapitulo 20 bersikulo 7, ang mga apostoles misimbag yun kang Kristo sa adlaw Domingo. Walay mabasa bisan putol na lang nga ang mga apostoles misimba sa Ginoo sa adlaw Sabado. Wala. Sunod pangutana. Sunod pangutana bro Jomel, nasayod ka ba? Nga og i-search nimo imong pangutan-on si AI artificial intelligence. Nga ko tinuod ba nga ang Marcos 2:27 2:27-28 Domingo ni. Nasayod ka ba kung unsa ang iyang tubag niini? Nasayod ka wala? Okay, nasayod ko Brad Peter Pindon. Mubitaw na akong gitubag nimo kung sa Kristohanon nga pahulay Domingo. Kay kung atong basahon ang Biblia nga kining may malita nako, wa man kay mabasa dia Saturday or Sunday. Pero sa Kristohanon nga pahulay Domingo gyud kinabasa ginako dire. Ang mga apostoles misimba sa adlaw Domingo kang Kristo. Walay mabasa apostoles misimba kang Kristo sa adlaw Sabado. Bisag putol na lang. Wala. So pa ko kana bro Jomel. Akong gipangutana
CI. Tinuod ba nga ang Marcos 2:27, 28, Domingo? Ang iyang tubag, nga matod pa niya, maayong pangutana atong tataon. Marcos 2:27, 28, og siya mayon kanila ang adlaw igpahulay gihimo tungod sa tao ug ang tao dili gihimo tungod sa adlaw igpahulay, busa ang anak sa tao ang Ginoo usab sa adlaw igpahulay. Ang tubag dili kini nagtungong sa Domingo, kundi nagtungong kini sa Sabado, Sabat. Mao ang ikapito nga adlaw sa semana sumala sa Hudiyong kalendaryo. So, konteksto si Jesus mitubag sa mga Parisiyo, misaysay sa iyang tinun-an nga mikuha og tigo sa adlaw ibaragay. Ang pangutana, nago nimo bro Jumel. Ang akong pangutana nimo. Unsay nadunggan nimo sumala sa tubag sa AI? Domingo, Sabado. Salamat kayo, Bro Peter Pindon. Akong tubag, Sabado sumala sa konteksto sa mga Hudiyo nga pahulay. Busa, gibasa nimo og nadungog nako og hinaut unta, Bro Peter Pindon, nga nakadungog po nimong kauban nga mga sabrista. Nga kanang Sabado nga gipunting diha, pahulay na sa mga dili Kristohanon. Kay bisang isa ka buok, bisang putol na lang, walay apostoles may pahulay sa adlaw Sabado. Wala. Kay nabasa nako sa Biblia sa mga apostoles misimba kang Kristo sa adlaw Domingo. Muna bagsak imong pangutana. Sunod pangutana kanang lisod-lisod. Pangutana bro Jumel. Sumala sa Biblia ang kining imong gipamatud-an nga ikapito. Naa ba kay mabasa nga ang kining ikapito mao ang Domingo? Naa wala. Sa mga kategori. Okay. Tubag. Naa. Kung naminaw pa lang ka, Brad Peter Pindon, naagid Brad Peter Pindon, nasa inyong ministry magazine, akong basahon, para po nga makadungog imong kauban, nga mismo ang inyong basahon nga ministry magazine, ang gingon dere, akong basahon na, o sa gingon dere sa ministry magazine, Sunday is really the 7th day of the week, and hence, Sabbath of the Lord. Mula Peter Pindon, ang inyong basahon, midapig kang Jumil Valoria. Midapis ka maturan yung son og gawas lang imo ning imong bakako ni ang ministry magazine. Busa Brad Peter Pindon, wa gyud kay mahimo sa kamaturan nga ang mga apostoles misimba sa Ginoo sa adlaw Domingo. Walay so pangutana bro Jumel. Sunod pangutana kay matod nimo. Naa. Ang akong pangutana dili sa ministry magazine, diha sa Biblia. Kay kaingon ka naa. Unsa nga kapitulo o bersikulo diha sa Biblia nga mabasa nga ang ikapito nga adlaw mao ang Domingo, unsa ka teksto? Okay, mutubag ko. Mutubag ko ha. Okay, Acts chapter 20 verse 7 lagi paminaw lagi Peter Pindon. Ay sa kog sapawi ha. Kay bisig mo sapaw ka akong basahon. Atong Bisayaon aron makasabot kag insakto. Ang gingon dinhi, akong Bisayaon ha. Nianang Domingo, Domingo nanambong kami sa usa ka tigom sa pagsimba o paghandom sa panihapon sa Ginoo. Klaro kay na Peter Pindon. Domingo kay magsugod og trabaho ba ang Kristohanon? Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, ikapitong adlaw Domingo gyud. Dili kay repeat ana. Okay, so og inyong ministry misuporta Sunday gyud ikapitong adlaw sa semana. Sumala sa inyong ministry magasin. Sunod pa ko tala. Sunod pa ko tala bro Jumel kay naingon man gad naa sa buhat. Kanang naa sa buhat nga imong gibasa. Nga ingon nimo naa ikapito na adlaw o dili? Tumag kategorikal. Tubag. Ikapito lagi kina maulay mga apostoles. Okay. Ikapito lagi ni. Sa ilang pagtrabaho kay wa man kay mabasa sa Biblia Peter Pindon. Ang apostoles nagtrabaho sa adlaw Domingo. Kay tingsimba man nila og makaron Domingo og makaron og tingsimba na mo. Muna manimba mi kada Domingo. Kauban kun mi sa mga apostoles kamo kay di man mo makikauban, makikontra man gid mo. Muna pahulay mo Sabado. Bisa nagpatay ni Kristo mga Sabado. Pahulay Sabado. Muna kauban man mi sa mga apostoles, muna musimba gimi kang Kristo sa adlaw Domingo. Muna nga pakikauban na namo. Next question. Sunod pa ko tana bro Jumel kay ingon man ka nga Domingo na ang giingon diha ikapitong adlaw Domingo na diha. Uyon ka ba nga babasa nimo nga Domingo na diha ikapitong adlaw? Uyon ka ba nga daog ka ni debatiya? Pero dili niyo basa pero dili ka debatiya. Uyon ka na dili. Okay, tubag ko. Okay. Usa challenge na bro, challenge na klaro daw. Usa makitubagon na ako ni. Ay ang diha. Uyon ka ba nga kanang giingon nimo nga sa buhat ikapitong adlaw na nga mao ang Domingo. Ug mabasa daw na ka ani debatiya uyon ka na dili. Ug di ka makabasa. Pili ka. Okay, tubag. Dili ko mo uyon nimo. Kaya ang essence sa Biblia nga akong gibasa dili man para sa imong utok. Muna nga ako lagi mabasa lagi dire ang mga apostoles
nasimba kang Kristo sa adlang Domingo. Ha, kung nahinay-nayon na, may simba sila, sa ato pa kay may simba, wala sila trabaho. Kay ting simba man nila. Sama na mo mga Kristiyano, mga Katoliko, wa sa may trabaho sa Domingo, kay ting simba. Kamo kay mo trabaho mo, dili gid mo makikauban sa Ginoo. O sunod pa ko tana. Sunod pa ko tana. Diya sa buhat unsa tuwa kapitulo bersikulo ang imuhang gihatag sa buhat? Okay, tubag. Paminawa. Ay sapaw. Buhat kapitulo 20 bersikulo 7. Ang mabasa nato diri Peter Pindon, nianang Domingo nanambong kami sa usa ka tigom. Unsay gitigom la? Og sumala sa The Message Bible, ang ingon dire, ang ingon akong basahon. Akong basahon ng The Message Bible, ang ingon dire. Sa bro The Message Bible, si Pablo nagsimba gid sila ang mga apostoles sa adlang Domingo kang Kristo. Kamo kay simba ninyo sa Baduman. Gisimba ninyo ang Sabado instead si Kristo. Kami lahi mi si Kristo gisimba namo sa adlang Domingo. Sumala sa Mateo 28:9 ang mga Kristohanon, ang babae nagsimba, umihapa ug misimba kang Kristo. Usa ka adlaw, Domingo gyud. Kami kauban mi sa mga apostoles. Kamo di mo tigkauban, ambot nganong di mo tigkauban. Sunod pa ko tana. Sunod pa ko tana, Gomel. Time! Time na mga higala, mga igsoon. Time na mga debaters. Na tapos na gyud ang 10 minutos nga pangutana sa affirmative side o sa negative side ngadto sa affirmative side og nagkanam-anam na gyud og kainit mga higala ang atong mga diskusyon, ilabi na ang atong comment section. Nagkainit-init na pod ang ilahang diskusyon dinhi. Una dinhi ma-shout out dinhi kang brother Anton Palma Sapal Jr. O diya po diri si Brian Galis, si Tisa Kan, si kinsa ba na diri Jidil Piris Guardian, Doming Balilahon Giro, si Loren Redondo, Renz Ledesma Cartagena, si Brother John Dil, diya po din okay, si Joan Soliano, diya po diri si Sierra Snok, si Winnie Mingo, si Brother okay, Brother John Dil, nabasa na ako ni Brother G. Carlo Badinas, diya po, shoutout ni mo igsoon. Brother Gisrael Arcoba Tamala, si Anto, dire si Anto, nabasa na ako, no? Pedro Doblas, Fernandez Hermani. So shout out sa tanan na niabot ka kaniha og mga 110 viewers, no, mga higalag, mga igsoon. So may pagtanaw ninyo dihang tanan, mga higalag, mga igsoon. Brother Joel Tagbar, Jan Joliman Ray. So may pagtanaw ninyo diha. Chardix Chardix Tubalado og si Gelmar Yamba. So may pagtanaw ninyo, mga higalag, mga igsoon, na ikaw kalimot sa pag-share sa tuang live sa karon aron nga daghan pod ang maka-bless ug paminaw ni nga atong diskusyon. Atong ihatag kang Brother Peter Pindon ang atoang 10 minutes sa negative side sa pagpamahayag niya sa tema nga iyahang ginigar sa maong ning debatiha. Bro Peter, 10 minutes kay magsugod imong 10 minutes kung ready na ka. Libre na ka sa pagpamahayag. Ako lang ring iumpisahan ang imong oras. Okay, maayong gabi sa tanan. Kiniunta nga tema para magidunta ni kang Paul Alima, pero pwede yung tago ni Paul Alima na sayod gid siya nga bunog gid siya ani. Tanawa si Jomel kung unsa ang iyang pagpamutbot. Kamo nga naa karon diri yung mga Katoliko, abli mo rin yung Biblia. Abli niyo. Ang iyang gihatag buhat 27. Objection ko, Mr. Moderator. Bro, sa objection, bro? Mr. Palasyo Baduminim, akong katbang. Namutbot ako. Wala tayo atake personal diri ha. Alright, so bro, ay laking nang butbuton si Bro Jomel kay namahayag raman po na siya sa iyang gibarugan. Okay. So, Abi ninyo mga igsunan. Okay, padayon ko bro. Abi ninyo mga igsunan, dunay tao nga gamiton sa yawa karon panahon na dito nga nganlan. Kung unsa ang iyang pagpamakak, no? Tara. Unsa man iyang gamit nga teksto sa katapusan? Di ko gamit og ngalan ha. Wa ko gamit ani ngalan. Wa ko ni atake kang Jomel, pero ang tao nga gamit sa yawa aning panahon na nihatag og teksto kung masahon og kapiko man ning adlaw. Masahon. Paminaw mo ha. Ngangutan ako sa iya, naka may teksto sa Biblia nga ang Domingo ay kapitong adlaw. Naa. Unsa iyang gihatag? Buhat 27.
Atong basahan og ikapito mag-adlaw. Buhat 20 city og sa unang adlaw, dili man ikapitong adlaw. Sa atong panahon karon mga igsuon, bantay-bantay ta. Naayaw nga mogamit sa tao aron sa pagpamutwak, aron sa pagpangilan. Ha? Dili ko mo atake kang Brad Jumel kaya maamin ko ana, pero dunay sa taong gamiton. Tanaw si Alima. Nanago na. Wala nagpakita kaya naman ang iyang pagbinutbot halata kayo sa Biblia. Unsa na kuno ang kapitong adlaw, Domingo? Ha? Nangutaan ako sa iya. Makahatag ka magteksto sa Biblia, naa ba sa Biblia nga kapitong adlaw, Domingo? Naa. Buhat 20 city. Pagbasa unang adlaw man lagi. Oh? Mao da hindi siya mudawat akong challenge. Uyon ka ba? Ha? Uyon ka ba? Nga og mabasa nga kapitong adlaw ang Domingo. Mudaog na kaning debatihan. Unsa iyang ingon? Usman ko na to. Di ba? Kanga na. Di ka maulaw anak magkanga ka diri sa daghan sa social media. Kanga ka kanya naman ang imong pagpamutbo halatan halata nga wa gid diri sa Biblia. Oh, wala gyud. Ingon ko naakabay mabasa sa Biblia nga ang ikapitong adlaw nga gisgutan diha Domingo naa wala. 20 city sa buhat. Pagbasa unang adlaw semana man nakini. Di man gini kapitong adlaw. Oh, diba? Biruan, sakpan ka. Mo lang yung object dayon ka ingon kag attack personal karon di na ko mungalan kung kinsa ang gigamit sa yawa aning panahon aning katapusan ng inadlaw. Kung dili di man ko mungalan naa si gamiton. Social media pa magpakaya-kaya pa diri sa social media. Utunado ko no to. Ay gani kay karon sumala pa ni AI, ha? Ang kanang ikapitong adlaw diha, kining si AI, artificial intelligence, dili na siya civil Adventist. Sultian ka mo. Oh, dagha gagamit ani bisan pag mga estudyante, bisan pag mga maestra, dagha gagamit ani. Oh, gipangutana na si AI, tinuod ba ang Marcos 2, 20 city padulong sa 28 Domingo, yang tubag dili tinuod. Nya. Klaro nga punto, ang adlaw nga igpapahulay nga nahisgutan dinhi sa Biblia, mao ang Sabat o Sabado. Unsa daw no? Dili Domingo, kundi Sabado ang kapitong adlaw. Namo kay reference Dumel? Usa ka teksto imong gigamit gani og pahayag, namo kay referensya nga ipakita nga ang Domingo ikapitong adlaw. Oh. Ang among magasin ayaw putol-putula kay naghisgot na mahitungod sa inyong pagsupak sa Biblia nga ikapitong adlaw gihimo ninyong Domingo. Iya, gamiton na ikaw maingon din nga, inyong magasin diri sa page. Uy, kiputol-putol na ni mo yung ilara ana oy. Kay og ikapitong adlaw pa na nahimong sukuhay ang amo ang wali nga ikapitong adlaw Sabado. Kay Domingo mo sa among magasin. Oy. Halatang halata ka mangilad ha. Ayaw mangilad sa tubangan sa daghang mga tao. Nga inuli mo ang amo ang magasin. Domingo ang ikapitong adlaw. Iwa gini wali ana. Oh. Bisag mismo si ay nag-ingon nga ang ikapitong nahisgutan diri sa Biblia Sabado dili Domingo. Okay. Lain mo bang tana? Mangutana ko, pang AI Bisag kamo diha nga mga naa karon diha, i-search ninyo si pang AI. Pangutan-an ninyo. Tinuod ba nga ang unang adlaw sa trabaho, Lunes, sumala sa Biblia? Sumala sa Biblia yung pahayag. Ang tubag ni AI. Siya. Wala klaro nga bersikulo sa Biblia na direkta nga yung Lunes ang unang adlaw sa semana sa trabaho. Wala. Matod pa sa iyang gibasihan sa Biblia, Genesis 1:1 padulong sa 5, sa pagsugod sa Biblia gipakita sa proseso sa paglalang. Ang unang adlaw gibulag sa Dios sa kahayag gikan sa kangitngit. Apan kini wala kini nganli og Lunes. Ang unang adlaw gitawag og bag-ong unang adlaw, ikaduhang adlaw ug uban pa. Exodus 28 padulong sa 11 ang napulo kasugo ni sa gisgutan diri ba ni Dumel. Inumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa balaan ini. Sa kapitong adlaw magpahulay ka ng ingon ang Ginoo. Ang ikapitong adlaw, nagisgutan na rin sa Biblia.
Ha? Domingo? Sumala ba sumala ba ni ChatGPT? Lucas 24:1. Ang unang adlaw sa semana sayo kayo sa buntag miadto sa lubnganan. Unsa di ang Domingo? Unang adlaw. Ay, nag-agod din sa social media kung ato ang mga estilo gud. Gamiton to sa yawa. Isipin ko na lang nato. Dili sa social media kita ulabog man ta. Maulan ta. Tanawa karon. Object na ka. Hindi atake ka. Kinsa may ako atake di ay. Kontra mo ta. Aning panahon na bro Jumil, kontra ta. Ikaw ang akong kontra busa. Sultian ta nga ang imong pagkamarog sumala sa Biblia. Wala sa Biblia. Oh. Nakamay babasa sa Biblia nga ang unang ikapitong adlaw, Domingo. Buhat 20 city. Pagbasa ikapito, unang adlaw. Di ka mauwaw? Ha? Di ka mauwaw ana? Wa ginaingon diri nga ikapitong adlaw, Domingo. Unang adlaw, kung sa may gibasihan, ang pagkabanhaw ni Kristo. Oh, napagigain. Tinayad ba nga ikapitong adlaw sa Biblia, Domingo? Oh, ang tubag ni ChatGPT, dili. Sumala sa Biblia, ang ikapitong adlaw, dili Domingo, kung dili Sabado. Supakon mo ni, Brother Jamil. Imo baling supakon, ha? Karon si Kanron, ipangutan-on ta kani, baling supakon. Kung supakon nimo, pakitain kong ebidensya nga ikapitong adlaw Domingo. Oh, pakitain ko, karon basa nga ikapitong adlaw. Kailangan yung asa diri, nga dili Domingo ang ikapitong adlaw. Oh. Muna ako ang nagpamatuod din nga dili Domingo. Ikaw ang pamatuod nga Domingo, tagay ko nako. Ayaw magtago diha. Tagay ko og referensya nga pamatuod nga ikapitong adlaw Domingo. Ako mabasa na ko diri oh. Tinuod ba nga ang ikapitong adlaw sa Biblia Domingo? Ang tubag dili sumala sa Biblia, ikapitong adlaw dili Domingo kun dili Sabado. Saturday. Pasihan sa Biblia, Genesis 2 padulong sa 3. O, kung sa ikapito ka adlaw natapos sa Dios ang buhat nga iyang gibuhat sa iyang gibuhat. O siya may pahulay sa ikapito ka adlaw. Kano sa may pahulay? Ha? Sa ikapito ka adlaw. Nga ingnon na ba nimo kana ikapito ka adlaw diha kay Domingo man na, di pahulay ang Ginoo. Wa ka kuyati. Lucas 14:16, Sabado to, gikan to siya sa Old Testament. Strict padulong sa mga Hudiyo, padulong sa pag-abot ni Kristo. Ikapitong adlaw to siya. Oh. Brother Jumil, wak ibalo. Nga ingnon nimo nga ikapitong adlaw Domingo. Oy, sato ba, anak adlaw ni simba si Ginoong Hesus kay pagka Domingo, nabanha po siya. Ay, nimo Brother Jumil. Last 1 minute. Oh, napagin ba? Makapulungkos ko na. Lucas, 23:54 padulong sa 56. Kung at lumubog ni Ginoong Hesus, Brother Jumil, na mauli ang mga babae, ni pahulay sila sumala sa sugo, nga kanang ikapitong adlaw, Sabado na. Mabito na ingon nga, dili sila buot nga magpabilin ang lawas ni Kristo sa adlaw nga, igpapahulay, unsa man katong adlaw, Birnis kadto. Iya pagkabanaw niya. O sa ikapito ka adlaw na banaw siya. Ay, ilang niya. Wala ay. Unang adlaw. Ay, ni mo Brother Jumil. Ingon-ingon pa ni mo nga. Ingon-ingon pa ni mo nga. Nisukol ko unang adlaw sa trabaho. Uy, nakatuyo na ka. Pito ka adlaw mo trabaho ang gobyerno. Unang ka adlaw mo trabaho ang gobyerno. Nagilad na po kaganihan, no? Unang maray. Pag-abot sa Birnis, wala na trabaho ang trabaho sa gobyerno. Napalay opisina din ang Sabado. Pagka ako ba na nilagkas din sa mga wala yun. Pagka Birnis ana, wala na trabaho pagka Domingo. Kaya ganun, wala na trabaho. Pag preparasyon ang adlaw nga Birnis. Time! Okay, dahan salamat o may gabi ka na kung tanan. Alright, mga igalang mga igsoon, na humana ang pamahayag sa negative side. O mao kadto ang iyahang pagsupak sa tema nga ilang gikasabutan. So way paglangay-langay, ari ta prosita sa cross examination sa affirmative side ngadto sa negative side. Brother Jamel, ready na ba ka? Ready na bro, ready na. Okay, proceed. Unang pauta na Peter Pindon. Unsa may tema nga akong ipamatudan. Lunes
Lunes unang adlaw sa trabaho o dili kategorikal? Ang imuhang ipamatud-an Lunes, pero wa sa Biblia. Ang imuhang pamatuod sumala sa Biblia. Ang imuhang tema, ipamatud-an nimo diha sa tema apan wala sa Biblia. Gipangutan na tabitaw ka na abay mabasa sa Biblia nga ang unang adlaw Lunes sa trabaho. Oh. Nabala sa Biblia, wala. Sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana Peter Pindon. Unsang adlaw magsugod ang trabaho sa mga gobyerno, example sa DepEd, sa mga SSS nga mga trabante, unsang adlaw ang ilang trabaho? Lunes o Sabado, kategorikal? Okay, tubag. Domingo ang ilahang unang adlaw sa trabaho. Kaya kanang Domingo. Objection, Mr. Moderator. Oh. Kaya pagka Domingo na sila masuot Lunes. Objection, okay? Objection ko, Mr. Moderator. Objection. Bro, Wala mo, Moderator. objection bro. Wala, minta ko. Hinay mo tayo, Dre. Akong pangutan na, Mr. Moderator, klaro, kayo, kategorikal mangguto, unsang adlaw magsugod, magtrabaho ang mga gobyerno. Like, akong isang pula siya, like mga maestra, mga nasa SSS, sa mga di... Kana ba? Unsang adlaw ang ilang trabaho sugod? Lunes ba o Sabado? Mupili siya ng duha. Okay, bro, ang iya kategorikal bro, Lunes ba o Sabado? Counter bro. Counter. Ang iyang pangutana bro, nagtuman kong nato ditong Domingo, ganito ba kong Domingo? Sa iyang pangutana bro, wala diha sa duha. Kay ang Biblia unang adlaw. Moderator's time. Since nga mo kong counter is tubag sa iyang pangutana, ihatag na lang nako sa imo bro ang tubag nga naminaamang kinabilin nga 20 seconds. So palihog og tubag bro sa iyang pangutana. Okay. Kategorikal. Tubag Brother Jumel, sa imuhang kategorikal wala sa duha. Pero og imong ikarga ang Domingo, ay Domingo ang unang adlaw sa trabaho. Kay ngano man, alang-alang man og Domingo, dili sila manglaba aron nga wa sila gamiton pagka Lunes silang uniform. Trabaho man ako panglaba alang Domingo. Aron nga pagka Lunes na sila masuot pagka Lunes padulong sa Biyernes. Kaya pagka Biyernes, human ang trabaho sa gobyerno. Pagka human, simba dahil pagkabuntag. Next question. Okay. Sunod pangutana. Imo bang ito mitubag ba kasi eksakto nga pangutana sa kakong kategorikal? Yes, wala. Ay, nitubag sa sakto oy. Kung i-apil nimo Domingo, kay mo ano man itig panglaba pero wa man nimo gi-apil, di wala di sa duha. Ano sa madala? Sunod pangutana. Objection ko, Mr. Moderator. Outside objection. Wala man niya gitubag akong kategorikal, Mr. Moderator. Unsa may imong desisyon na, Mr. Moderator? Desisyon ni sana, Mr. Moderator. Okay. Moderator's time. Ang imuha man kung kategorikal bro, sama ra pud na sa kategorikal niya ganiha. Nganing object ka nga fallacy. So ang iyang tubag sa imong pangutana, sa imong pangutana, wala sa choices. Sa ato pa, wala insakto sa imuhang gihatag nga kategorikal. So sama ka ganiha nga ningon ko begging the question pud ato siya, mao po na ang imuhang pangutana karon. So ug mutubag sa wala ni ana kay ang insakto niyang gihatag mao ang Domingo sa iyahan ng side. So natubag gitubag niya pero dili sama sa kategorikal kay kuan man to kanang unsay tawag ni ana kanang fallacy man pud to. Sama sa imuhang gikuan kaniha pangutana ba anggid-anggid ra man to siya. Okay? So okay. Bro, napakay 15 seconds bro nga bro Peter sa ipamahayag unsa man next question na lang ta. Unsa kay mutubag ako? Sige 15 seconds. Sa duha bro Jumel, sa pangutana nimo akong gitubag. Nitubag ko sa husto. Husto ba ako ang tubag o dili? Husto oy. Sa duha wala diha. O iapil nimong Domingo, ay Domingo may unang adlaw sa trabaho. Kung wala nga sa Biblia, sa lang Ginoo gani. Unang adlaw, yan next question na bro. Okay. June 16. Akong puta na June 16. Unsa man ning adlaw? Lunes, Sabado. Okay, sa June 16, wala man ko'y kalendaryo diri giya tubang.
Posibleng Lunes na, posibleng Sabado na, pero imong ibalik sa Biblia, kay sumala man sa Biblia ang ato ang pagpamatuod, imong pagpamatuod, ay di gina siya mahaom nga unang adlaw sa Objection ko, Mr. trabaho. Moderator. Objection. Ay, Domingo. Objection. Stop the clock, Mr. Moderator. Kaya kung oras, bahuro na di kalit. Sige, Objection. 7 minutes. Dapat kayo 7 minutes. Sige. Objection. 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 Mr. Moderator, akong trabaho, mangutan ako. Oh. Wa ko'y pakialam ni Peter Pindon, naba siya kalendar o wala, o namutmut pa ni siya. Okay. Ang akong pangutana, unsa lagi ning June 16, Lunes ba o Sabado? Categorical man na. Sa'yo naman na. Okay, Tubag bro. ako. Palihog kong tubag, bro. Okay. Ang tubag, ang gilili ka na, naroon ni kalendaryo dayo, ang 16, Lunes. Pero imong ibalik sa Biblia, kay sumala man sa Biblia, ay dili mahaom na unang adlaw sa trabaho, Lunes. Nga naman, Domingo man. Mga kaya kasi Domingo. Ano na pagka-Lunes? Ana kay suoton, di ba? O niya, Next question. ikaw lang sa Domingo. Next question. Okay. Sunod pangutana. Sunod. Iyon ka Lunes, ako po kanang Lunes nga, June 16 dia, magtrabaho ang maestra na, yes or no? Okay, tuwag, magtrabaho ang maestra, pero dili na siya unang adlaw sa trabaho. Kaya naman, manglalabayan na sila ng Domingo. Kaya alam na sila magsuot ang Lunes. Muna unang adlaw sa trabaho, muna sa Biblia. Ipangutan na bitaw na ko sa GPT, kung tinuod bang Domingo ang unang adlaw sa trabaho, insa dili. Domingo, Lunes ang unang adlaw sa trabaho, yung tubag dili. Domingo, tumala sa Biblia ang unang adlaw sa trabaho. Sunod ko na. Sunod pangutana, Peter Pindon. Ingon ka, dili na unang adlaw sa trabaho ang Lunes sa June 16. Ako po na, unsa dahil adlaw magsugod trabaho ang mga maestra karunting klase, unsa dahil adlaw magsugod trabaho, Lunes o Domingo? Okay, tubag. Domingo, kaya naman, manglaba man na sila aron nga masuot sa pagka-Lunes nga, magsugod na sila og tulo sa mga bata. Wala kay bahala kung kana mga maestra. Manglaba na sila alang Domingo. Kay alam nga Domingo na sila masuot sa Lunes. Pag abot sa Biyernes, humat ilang trabaho. Pagka Sabado mo simba sila dili, Domingo ang simba oy. Ang samang taon ka bro. Sanang pangutana bro Jumel. Sunod pangutana. Bubasa ko sa inyong Minister Magazine premise ingon re. Sunday is really the 7th day of the week and hence Sabbath of the Lord. Akong pangutana Peter Pindon, nakadungog ka sa akong gibasa? Yes or no? Yes, nakadungog ko pero kana siya quote na siya sa mga supakiro nga mao na ko na siya really. Mao na siya ang tinuod nga simba pero sa Biblia ni may base di man siya matinuod kay namakak manggani ka ganihan nangutana ko sa imuha. Kini ba bro Jomel nga gisgutan diri nga ikapito. Laban sa Biblia nga Domingo ni. Buhat 27 pagbasa unang adlaw man lagi sa panjapon imong batak bro Jomel. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kay imo man dadungan Peter Pindon. Ang yun dere. Unsa man imo dadunggan diri sa akong gibasa kay nakadungog man ka. Sunday Sabbath of the Lord o Saturday Sabbath of the Lord, categorical. Kay nadunggan man nimo. Okay. Ang nadunggan Sunday Sabbath of the Lord sumala sa amo ang pagkot nga naay mga supatiro nga mao na kuno na Sabbath of the Lord. Pero di na to mabalik sa Biblia. Kaya ibalik na to sa Biblia, ang Sabbath of the Lord, walay lain mao ang ikapito. Mabito na gikan sa Hudiyo nga mga panahon, hangtod sa panahon ni Kristo, hangtod sa mga babae diya sa Lucas 23:53 padulong sa 54 na mauli sila og mipahulay kay mao kanay balaan nga sugo. Brother Jumel, wala yung kabasa ana. Sunod pangutana Brother Jumel. Okay, ingon ka, mitubag ka, nga sa imong nadunggan, Sunday, Sabbath of the Lord. Akong pangutana, sakto ba to kung nadungog nga imong tubag, Sunday, Sabbath of the Lord? Sakto to kung nadunggan nga imong itubag? Yes or no? No. Nga mali nga pagdungog ana, nga mauna siya, ipo ang buot ipasabot, kay among pabuot ipasabot, lahi man. Ikot na siya. Ikutlo na mo ang mga naggamit ana nga pamatuod nga ang ikapito na ang pito na kuno mao ang Domingo. Nga kung imong ibase sa Biblia, dili mahaom kay ikapito sa Biblia sa Sabado man. Nga kami gawali biya na mo nga ang imong nadungog sayo. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana Brother Peter Pindon. Kini inyong Ministry Magazine, nagsulti nig tinuod nga Sunday Sabbath of the Lord, nagsulti nig tinuod o nagsulti nig bakak inyong Ministry Magazine, categorical. Nagsulti na siya og bakak, masa ikaw mo yung gamit. Kaya nga naman, di man mao ang imong paggamit ana. Imo man gamiton nga ipangaom diha sa Domingo ang Sabbath of the Lord, which is sa Seventh Day Adventist nagkut lang mi nga mao na siya gipanggamit sa mga gipanggamit sa mga
Katoliko o kamo nga Sabbath of the Lord daw kuno na siya. Pero imong ibalik sa Biblia, dili mapahaom. Kaya naman ang ikapito diri sa Biblia mao ang adlaw Sabado dili. Next question. Sunod pangutana. Kay mingon makaganina nga namakako sa buhat 27 ang basaw na mingon re ni anang Domingo nanambong kami sa usa ka tigom sa pagsimba. Akong pauta na Peter Pindon, nakadungog ba ka sa akong gibasa nga Domingo nga nagsimba ang mga apostoles? Nadungog ni mo Peter Pindon o wa ka kadungog? Okay, nadungog na ko na mo sa dakong bakak nimo kaniingon ka ganiha nga ikapitong adlaw na. Dili man na ikapito, unang adlaw man na akong basaw na. Dili man ta buhat 20. Ingon sa dili oh. Kung sa nga unang adlaw, dili ikapitong adlaw mo nga lasakpan ang imong pagpapakat ibabaw sa daghang mga tao karon. Sunod kong tana. Unsa man ay mo dadunggan Peter Pindon? Domingo nagsimba ang mga apostoles o Sabado? Unsa mo dadunggan? Ang ako kadunggan sa imong ingon nga bakat, Domingo nagsimba pero ingon diri wala ingon nga nagsimba. Ingon sa diri og sa unang adlaw sa semana. Nagtigom kami alam sa pagpikas-pikas sa tinapay. Kaya kung imo ni siyang lantawon sa Jewish reckoning, gabiin ni siya sa Sabado. Oh. Nagiwali ni Pablo hangtod sa tungang gabi. Dili ni sama ninyo nga alas 9 sa buntag, alas 11 sa udto. Dili. Gikan ni siya sa sunset sa Sabado, sa Jewish reckoning ni siya hangtod sa tungang gabi kay gikan si Pablo alang pagkabuntag sa adlaw Domingo. Next question. Okay, next question. Sumala din sa Memorandum 21 sa gobyerno sa Pilipinas, ang Lunes, unang adlaw sa trabaho, akong mukuta na, sakto ba ng Memorandum 21 o sayop? Okay, sayop na siya kung imong i-base sa Biblia, pero i-base mo na siya sa gobyerno, mahimong sakto na siya, kaya naman base man sa gobyerno. Pero ang imong pagkamatod, dili sumala sa gobyerno, kung dili sumala sa Biblia. Mahimo na siyang sayo kung imo na siyang giingon nga unang adlaw sa trabaho sumala sa Biblia. Oh, samot ka. Ayaw nga masabdaw na nimo nga wala ka nagpamatuod sumala sa unang adlaw sa trabaho dito sa gobyerno. Wa ka nagpamatuod ana. Sumala man sa Biblia. Next question. Okay, kisumala nimo sakto. Kay di mo kag sakto Peter Pindon, imo na ni uyunan ang sakto. Objection. Uyunan nimo ang sakto, imong sumato ng sakto. Objection. Objection, Mr. Moderator. Objection bro, objection. Wa jud ko na ingon nga saktoy. Ingon ko nga bakak na kung imong i-base sa Biblia. Oh. Ang imong pangutana. Gusto na o bakak? Oh, ay butang-butang ko Brother Jumel God. Bagal ko. Okay. Okay, so ang aton nga oras is ang nabilin sa oras is 34 seconds. Bro, tagaan ta kag last nga question nimo, bro. Para nga okay, maka-proceed. Ana bro Peter Pindon. Naa ba kay mabasa Brad Peter Pindon nga ang mga apostoles nagtrabaho sila sa adlaw Domingo, na kay mabasa sa Biblia kapitulo? Kung naa Brad Peter Pindon, dawaton kung wala kay mabasa Peter Pindon nga ang mga apostoles nagtrabaho sa adlaw Domingo, kung way mabasa na Peter Pindon, dawaton mali mo pildi na ka. Objection, Mr. Moderator. Bro, subjection. Og wala na siya gimingon niya kung kauban di siya makapangutana nga murag ako liable din og proof nga nagpapatuod nga ang mga apostoles nagtrabaho sa adlaw Domingo. Ug wala siya minano wa man ko nagpamatuod na kanang iya magong pangitaan na. Okay. Bro Jamel. Say counter mo, bro. Akong counter bro. Akong counter, kuha ni siya, kanang, kuha manggod, ang tima nako pamatunan ako Lunes unang adlaw sa trabaho. O isip negatibo siya, munang mangutana ko niya, kung na ba siya kung na, challenge niya, kung na challenge man biya akong gingon, kung na siya mabasa sa Biblia, nga mga apostoles, may trabaho sa adlaw Domingo, mapildi ko, kung na siya mabasa. Pero kung mabasa, pildi po siya. Mo man ako yung challenge man na, muna kung dawaton niya, kung dili po na naman na. Dawaton ba daw nimo, bro? O dili? Dili madawat bro kani object gani ko, nga matod ko. Okay, so wala next question. Okay bro, next question ta. Ay kataw mo. Okay, salamat bro. Okay na to akong time bro. Okay na to. Okay. Gamay na muna time milin. Rebattle na ta, rebattle. Mag-shoutout sa ta dire, mag-shoutout sa ta.
sa to ang mga di adini, shout out sa tanang mga nakikauban nato karon na natay nabilin karon nga 88 million nga viewers nato. So di adini si nagpakiguban ka nato Alan P. Tanyuan, di adini si Anton Palma kauban gihapon nato. Si sino man Gin Salvan Galido, si Bro Neo J. Odorf, si brother kundi Winnie ni dede no. Bobby Macalanos, si Rudin Gaga Labs Labaho. Okay, dia po diri si Ayan Ever. Don Pudonas. Kauban gyapon nato si Bro John Del, si Joel Tagbar, si Ramon Talisaysay, Giselle Bilio, si Kitapri Doming Balilahon Giro, o si Anton Palma kauban gyapon nato. Okay, so Giselle Bilio kauban gyapon nato karon, Paulo Hinampas. So mao na mga higala mga igsoon nga tong kauban karon nag-proceed sa rebuttal stand. Sa negative side, 10 minutes kaya po ng rebuttal. 10 mga minutes kaigsunan, may gabi ka na itong tanan. May gabi ka na itong tanan. Ano atong katbang nga, namakak daw ko. Kaya ang iyang gibasa mga kaigsunan, unang adlaw diya, which is kana Domingo. Mo bitaw na akong gingong ganina, sa pagsugod pa, wala ko nagpamatoo din nga ang Lunes, unang adlaw sa simana. Trabaho akong gibasihan. Trabaho ba? Trabaho. Wala man tay lalis nga ang Domingo, first day of the week na. Wala man kumisupak ala Peter Pindon. Ako may permitibo ani. Muna natingala mo bubutan akong gingon bitaw nga kini akong katbang. Magbuhat bigla ang dalan. Trabaho akong gingon ba. Magsugod trabaho maestra kuno. Domingo, na klase Domingo. Ayun ang taga-depend nga ang ting klase karong June 16. Dili in taon June 15. Oy, kay June 15, Domingo man ang June 15. Si Peter Pindon kay Domingo kuno ang trabaho sa maestra, dali klase Domingo. Kasi tila si Peter Pindon. Nga namakak daw ko. Kay migamit ko daw ko atong cellphone ba to. Namakak daw ko nga akong gibasa karon mga kaigsunan nga Biblia man ni ang buhing pulong. Ang mabasa nako dire Domingo man. Domingo gid ang mabasa dire, Domingo gyud. Nagsimba sila. Munang Domingo kay magsugod og trabaho magod sa gobyerno sa Memorandum 21. Lunes man inta magsugod trabaho oy. Lunes gid ang trabaho. Butas Peter Pindon taga-asa ning planetahan Kay sumalan niya Domingo kuno sugod trabaho mga maestra. Ambot kung sa anak na may estudyante si Peter Pindon, na may estudyante. Eskwela na yung anak Domingo sugod. Domingo sugod trabaho. Ay, Domingo siguro ang klase kay manungutan ako kana June 16. Usaan lawa. Warang may pitch siya nganawan mamakak mo sa Peter Pindon god yung sa bakakon kuno ko. Wa jud ko na makak mga kaigsunan. Kay unang-una ang akong gipamatud-an re Lunes unang adlaw sa trabaho, maski sa akong gitrabahoan, gipakita na ko sa presentation ganina. Ako magpakita ko sa trabaho. O sa private na kumpanya akong gitrabahoan, dili man ko trabahante sa gobyerno. Oh, klaro na akong gitrabaho no. Oh, mo makita ba na ninyo? Oh. Usa unang adlaw des trabaho Lunes man. Lunes ang adlaw sa trabaho na mo. Wala Domingo. Wala may sugod Domingo, nay uban kung kuan ka nang kung namang magtrabaho manggali uban mo lang double pay sila. Halidi man na. Muna ako ipamatud ang mga kison muna akong gingon. Pagbantay-bantay ta din mga Esther Sabarista. Kay sila ang bakakon. Wala abi ako napamatud. Lunes first day of the week. Taka-taka man yung mga muning kalabanan lagi pataka-taka lang. Okay, siya may bakakon. O ato masahon ni ilang kan libro. Oh. Usa gyud din Kasi bakakon yun reo. Ingon re, daghan ang mutindog sa atong pulpito uban sa sulo bakak nga mga tagna. Silang mga kamot gidagkutan gikan sa empernohanong sulo ni Satanas. Kini si Peter Pindon sakop sa Sabadista. Bakakon siya bakakon. May magpamatud ko, gipamatod-an ako Lunes unang adlaw simana. Sakto yung pamayag bakakon ko. Kaya dili man na may tima. Trabaho man ako kuanat trabaho. Nya, kung magtrabaho mga gobyerno mga kaigsunan,
Silang trabaho ba di kay manglaba, lahi man butong manglaba. Kana ilang trabaho niya sa gobyerno bago repair na silang trabaho. Ano ba nang siya po mga maestra. Lunes may trabaho na, Peter Pino kay Domingo daw. Nya. Sige. Kay ang instruction sa Ginoo klaro man ko kay mga pinangga. Makatrabaho ka mo sulod sa unom ka adlaw ikapito pahulay. Oh. Lunes man magsugod trabaho asa mag Peter Pindon kay magsugod trabaho kay Domingo man daw. Oh. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ikaw ano mga Sabado, mga supakiro. Supakiro si Peter Pindon kay trabaho man ang tima. Supakiro. Wala may tuman sugo. Oh. Lunes, as Peter Pindon kay wala minimi tuman kay ang Domingo magad. Ting simba magid ang Domingo. Kapila ko na magibasa kanina. Ang Domingo ting simba. Ting simba man ang Domingo. Kay ting simba man di way trabaho. Mo bitaw na mo tas Peter Pindon akong challenge wa midawat. Wa midawat sa challenge. Wa midawat kay wa man siya mabasa sa Biblia. Ang mga apostoles nagtrabaho sa adlang Domingo, wala. Ang mabasa ang mga apostoles nagsimba sila. Nakabantay mo mga kaigsunan? Nakabantay mo? Nako gibasa nga mga apostoles misimba sa buhing pulong sa Biblia. Wa may mabasa ng trabaho. Nagsimba. Way trabaho ang Domingo eh. Wala gyud. Muna nga loy kayo atong katbang karon. Yan adominim na makak na ginaw ko. Kasi man na makak. Wa man ko na makak kay akong gipamatudan ang kamatuoran man. Oh, maski sa akong gitrabuhan, private man ko trabuhan ng kumpanya. Lunes ang trabaho na mo una. Lunes ang kwintada. Lunes sugod, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, ting simba Domingo. Para sa apostoles ting simba. Way trabaho. Simba god. Yes, Peter Pindon. Mo trabaho man og kanang Domingo. Kanya ang mga apostoles kay mo simba man. Sa to palahi ra gyud. Lahi ra di ba? Kabantay mo. Mo bitaw na akong Peter Pindon. Bisag yang pag ribata lang ni karon Peter Pindon, kung makapakita sa bisan isa ka putol na lang sa bersikulo sa Biblia nga ang Domingo ting trabaho sa mga apostoles trabaho ba? Trabaho ang apostoles. Wa man. Mo na bantay-bantay ta. Kaya ang akong tema nagpamatuod ko Lunes unang adlaw sa trabaho kay mo manginagyan. Ato sa akong perensya rebe. Nga kuya be, i-open sa tong messenger. Muna nga klaro kayo nga kabalo mga kaigsunan nga ang kalendaryo sa gawas sa gawas. Lunes ang first day of the week dito sa ilang kalendar. Makita mo di sa sa messenger. Muna nga wala gid kapuntos si Peter Pindon nga man nagbuhat man sa lain topic. Yang ipahaom nagpamatod, yang ipamatod mga nagpamatod ko Lunes unang adlaw sa semana wala eh. Akong ipamatod naglaro kay akong pag-affirm. Affirmatibo man ko, nagpamatuod ko nga unang adlaw sa trabaho, Lunes, muna June 16, Lunes, next week, ting klase na. O, muna mga kingsunan. Sige rin, Nino tayo makikita niyo, sum niya. O, sige rin, kung basa ng, kay may gamit pa si ChatGPT, po din gamit ito, sige rin, bilang araw, araw ng linggo, modern business calendar, sige rin, trabaho, business, ting trabaho, sige rin, so, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, ikapito, Domingo yun. Muna si Peter Pindon nga, muna ako ito ni Peter Pindon. Magbuhat lang mong iwang kalendar, oy. Huwag mo may kalendar. Nakigamit pag mo kalendar yung Katoliko. Ingon ni Peter Pindon, nga, kining Ministry Magazine ko, no, gikot ko, no, ni, wala na ikabalo si Peter Pindon, nga, kining Ministry Magazine nga kong gigamit, nagpahulain taon sila itong Domingo, kay kapitong adlaw sa simana, wala na siya kabalo di ay. Daghang isde nga nakabalo man mo nang gitubag na kini ni Pastor Bacalares, kabalo sila niini nga mo ni itong gi-explain nila nga wala nila gidinay nga ang Domingo pahulay sa mga sabalista dito. Wala na ni kabalo si Peter Pindon. Domingo kay mo kuno ni ang ikapitong adlaw dito sa Tungga, kay Tungga man kabalo man kay si Mr. Moderator kay ko pa mo ni gamit kabalo siya ni. Kining yung reyo, why Seventh Day Adventist keep Sunday in Tungga? Ang mga sabalista Peter Pindon, paminaw. Ang mga sabalista dito sa Tungga, Sunday ilang pahulay dito. Kay ang Sunday ikapitong adlaw. Wala di ka na-inform. Ha? Wala
di ka na inform Peter Pindon. Muna magtuon mo sa iyong basahon. Kay iyo ra bason muhatag ninyo og kahayag siguro. Una ang iyong basahon klaro kay di o sige Rio. Sige Rio. Basahon na. Page 39. Ministry Magazine 1966. Sige Rio. No. Sunday, ako hilay na yun ha. Sunday is really the 7th day of the week. Oh, 7th day of the week daw. Kung namali ko, namali ni mong Ministry Magazine. Wala dyan ko namali. Kano man, may suporta ang Ministry Magazine sa akong topic. Sumala dre, ang Sunday, ikapitong adlaw sa simana. Mao ang mga sabarista dito sa Tungga, ang ilang pahulay dito Peter Pindon, waslet ting trabaho, walay trabaho ang taga-tuman. Sunday man dito, Sunday ikapitong adlaw sa simana, wala man dai ka na inform ani imong basahon niyo. Ay, pagkaluoy sa akong katbang. Wa ka balo. Oh. Wala lagi magbasa-basa mo sa Ministry Magazine. Still lang oy. Ha? Ako basang magin Rio. Oh. It would mean that 20 one year seconds. in every 70 Adventist would go to church. Wala, Peter Pindon, milaban ang inyong Ministry Magazine sa akong topic. Kaya ang ikapitong adlaw na dito sa Tungga, Domingo. Uy, wake up, Peter, wake up. Uy, pagbata na mo. Peter Pindon, pagbata na. Ayaw na pagpatulog-tulog sa maturan. Sige, salamat. Alright, so arita sa cross-examination, 5 minutes nga cross-examination. Okay, unang pangutan na bro Jomel. Kajat lang kay muhatag ko og oras bro. O sige bro, proceed. Ang imong tema bro Jomel nagpamatuod ka diha sa Biblia. Diha sa Biblia naabay mabasa nga nagpamatuod nga ang Lunes mao'y unang adlaw sa trabaho na wala. Tubag kategorikal. Okay. Tubag. Walay word for word sa Biblia apan sa iyong Ministry Magazine giklaro. Nganong likaya man ang Ministry Magazine mo? Ngano man mabuking ka? Ang akong giingos pagpamatuod sa akong topic, Lunes unang adlaw nga naman kay ang instruction sa Exodus chapter 20 verse 8 klaro kayo ingon ang Ginoo. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw ug ang ikapito pahulay kamo. Una masabtan nato nga Lunes ang unang adlaw sa trabaho. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, ikapitong adlaw gyud Domingo. Pagsugod og Peter Pindon sa Lunes lagi. Ayaw likay ang Lunes. Likay mga Lunes adlaw kag Lunes. Nga Lunes man ang unang trabaho. Muna karon natingala ko nimo kay baskula nimo anak Domingo. Sunod pangutana Peter Pindon. Sunod pangutana bro Jomel. Ang imong tema sumala man sa Biblia. Unya nitubag ka nga diha sa Biblia walay mabasa. So may nagsulti ana, walay mabasa. Okay, objection Mr. Moderator. Objection. Okay, objection. Mr. Moderator, iya kong gibutangan og kanang pangutana nga wala ko giyawit ha. Dili na mao akong gisulti niya. Hinaut ko Mr. Moderator, dili siya magkutog lahi nga kuan kay mura man nag-presumption man siya dire. Akong dili lang ka mag-affirm bro Peter Pindon magbutbot og sawit pangutana lang Peter Pindon. Okay. Yes. Counter Mr. Okay, bro. Moderator. Counter. Narong counter bro. Wala ko nagbutang-butang sa iyang baba nga wa niya gitubag. Ang akong pangutana bro Jomel hinumdumi. Ang imuhang tema sumala sa Biblia. Gipangutana ta ka diha sa Biblia. Naa ka ba'y teksto sa Biblia nga nagpamatuod nga ang Lunes unang adlaw sa trabaho na o wala? Unsay imong tubag? Wala. Ay, Okay bro, proceed bro. Next question. Pangutana bro. Pangutana bro Peter. ha? Pangutana. Sige na. Aw dili sa motubag ato? Ay, balik kami. Ako na to bago na. Okay, troha pangutana bro. Ang akong pangutana diha sa Biblia. Diha ba sa Biblia? Naa ka ba'y kapitulo ug bersikulo sa Biblia nga nag-ingon nga ang Lunes mao'y unang adlaw sa trabaho imong tubag wala, di ba? O ningon man kag wala. Karon kay wala man day uyon ka nga wa ka nagpamatuod sa Biblia. Tubaga, uyon o dili uyon. Okay, di ko yon nga naman. Nagpamatod ko sa Biblia. Kaya akong gikapyutan sa instruction sa Ginoo sa Exodus chapter 20. Kay walay specific day nga magsugod og trabaho. Unang gigamit kong referensya kay ang unang adlaw sa trabaho Lunes magin Peter Pindon. Bisa pagdili mabasa na word for word sa Biblia apan ang karealidad, ang kamatuoran Lunes unang adlaw sa trabaho. Daghan man ka na
Natingala bitaw ko nimo kay ang Lunes ang Lunes dili daw na mating klase mo ipangutana ka nako kanina. Og mas mo inyong Ministry Magazine misuporta sa akong topic nga wa ka kabalo Next Peter question. Pindon. Pagtuon si mo Ministry Magazine aron mahayagan imong una-una. Sunod pangutana Peter Pindon. Sunod pangutana bro Jomel ingon man ka nga wala kay babasa niya. Ingon na buka karon nga naa. Di ba? Ingon man ka nga wa ka muuyon ka magdili nga di ka muuyon sa to pa nagpamatuod ka nga naa. Kay naa man ihatag ang kapitulo bersikulo sa Biblia nga ang Lunes unang adlaw sa trabaho. Asan nimo mabasa sa Biblia nga ang Lunes unang adlaw sa trabaho? Kapitulo bersikulo ha? Okay. Objection ko Mr. Moderator. Na. Objection ko. Objection. Objection Mr. Moderator. Mr. Moderator, where are you? Objection na. Sige. Gahupabot ko sa mga objection. Objection ko, Mr. Moderator. Wala man ko, Mr. Moderator, yung nga mabasa yung Lunes. Wala man ko mingon, ana. Ang akong ingon, sa Exodus chapter 20, dito ko nagbase nga why specific days nga sa pagsugod sa trabaho. Apan ang kamaturan, Lunes unang adlaw. Kay kita sa Alright. karon Lunes maging magtrabaho una. Okay, moderators time. Counter objection. Counter. Ang counter Mr. Moderator, di siya dapat maglikay-likay. Yung uyon ka, dili ka mo uyon. Dili man ako sa mo uyon. Tato ba na kay tikso nga ihatag? Asa man ang Alright, imong so tikso ihatag? Samang ka. sige. Chappy man mo sa kuha lagi. Okay, so moderators time. Bro Peter, sumala sa iyang tubag, sa iyang objection sa imong pangutana, wala daw siya nag-ingon nga Lunes, mabasa Lunes diha sa Biblia. So, kuan lang bro, i-refresh bro, i-reconstruct imong pangutana kay base siyang tubag, wa man siya nag-ingon daw nga Lunes ang mabasa diha sa Biblia. Okay bro, next question. I-replace na ko ang pangutana bro Jomel. Sato pa karon kay wa man di ay diha sa Biblia nga Lunes ang unang adlaw sa semana, ang unang Lunes ang unang adlaw sa trabaho. Kaya wala man dahil sa Biblia. O yun na karon nga wala na sa Biblia ang imong pagmamatuod. Kumbaga, yes or no? Okay, tubag, digi ko mo yun. Ano man? Ang instruction sa Ginoo lagi sa Exodus chapter 20 verse 8, basta mo trabaho ka sulod sa unom ka adlaw. Muna bitaw akong pagbaton, Biblia referensya. Ganong Biblia referensya. Ang Biblia nagkutlo ko niya nga ang Dios naghatag og unom ka adlaw nga trabaho. Kuya magsugod og trabaho karon kay Lunes man ta. Lunes man ang mga trabaho sa gobyerno o tingklase, mga maestra o mga PCA, ang transaksyon to kay Lunes man sugod. Mo bitaw na akong ingon, mag-ihatag Lunes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ikapitong adlaw Domingo lagi Peter Pindon. Sunod. Magsugod Next trabaho, question. dili first day of the week akong mamatunan na trabaho. Sana bro Next Jomel, question. dili ka mo uyon. Ikaw may kaingon anak karon dili ka mo uyon. Nagpasabot nga naa kay kapitulo bersikulo nga Lunes ang unang adlaw sa trabaho. Gipangutana ta ka karon. Sato pa uyon ka nga wa day babasa day nga Lunes ang unang adlaw sa trabaho. Ingon mo di ka mo uyon. Okay, naaman di ay ka kay di man day ka mo uyon. Sato pa naa kay teksto kapitulo bersikulo sa Biblia nga Lunes ang unang adlaw sa trabaho. Asa man? Yatag. Okay, tubag. Yatag. Tubag ko ni mo Peter Pindon na. Yatag. Ging na bitaw ka na ako nga wala ko nagpamatog Lunes yun. Ang ipamatunan ako lagi, Lunes unang adlaw sa trabaho, Biblia referensya. Sa Exodus chapter 20 verse 8, abot kung makasabot unta ka, ingon ng Ginoo, makatrabaho ka mo sulod sa unom ka adlaw, og ting trabaho sa atong panahon karon, ang mga gobyerno, mga maestra, mga SSS, mga OFW, mga kuwa, uwa, Lunes ang trabaho ay opisina ang Domingo. Ang opisina lagi sa mga kuan, mga DepEd, ay labi na sa mga Next question. Lunes lagi ang trabaho, Lunes lagi. Last Bisya question. referensya akong pamatudan. Unsa naman taon ning tawhana nga sunod pangutana na. Objection, Mr. Moderator. Objection. Objection. Payaw-yaw. Mr. Moderator, reklamo ka bang Mr. Moderator? Dili lang to sa masuko. Kung di makapuntos ba, ang trabaho mangutana ra manggod, di kay magreklamo. Kung reklamo man siya Mr. Moderator. Ang trabaho mangutana, di kay kung di ka puntos, masuko. Mangutana sa Okay, Mr. moderators Moderator. time. Last question. Counter Last moderate, question. counter objection. Counter. Upton man guni akong oras god bisag ingon na gyud ka nga next question. Sige, pagyapon sa yaw-yaw, di ko ka follow up dayon ba?
Okay, bro. Last question, bro. Last question. Kumita, ako biya ganiya, wala kong ingana si mo ha. Nga ikaw, gabalik-balik ang kuwan. Ayo anak Mel. Ayo anak Sige, Mel. last question, bro. Okay, Kaya napapagay oras na bilin. Last question. matod nimo, wala bitaw ko nagpamatod nga Lunes. Oh, ingon ka, wala ko nagpamatod nga Lunes. Oh, kay wa man na ngalan diha. Uy, nagkaroon. Objection, Mr. Moderator. Objection ko, Mr. Moderator. Taka-taka ni tawanan yun, no? Ay, kay ingon ana. Objection, Mr. Moderator. Objection. Mr. Moderator, klaro, wala kaming og dili Lunes, oy. Ano day? Ang akong tema lagi, Mr. Moderator, Biblia referensya lagi. Ala ko, bisag way mabasa word for word ya sa Biblia, na ay referensya. Nag-uban man sala ni Peter Pindon, kay midawat sa referensya nga tape. Okay, bro. Ang pamatudan. Biblia referensya. Okay. Nagdugay ta dili nga last question naman lang unta. Moderator's decision ta. Ang Bro Peter, proceed na lang sa imong last question. Unya Bro Jomel, palihog na lang ko paminaw ihang pangutana unya tagaan ta kay gayon sa pagtubag. Sige. Proceed. Ngani mo Mr. Jomel, wa ko nagpamatuod diha sa Biblia. Oh. Kaya nga akong nagpamatuod Biblia referensya man. Sabi kay ingon ana. Oh, karon pangutana. Mr. Moderator, objection ko, Mr. Moderator, dili na ginamao ng Peter Pindon. Dili gi ko mosugot, Mr. Moderator, nga iya kong tamunan og istorya nga wa na kong istorya. Pinuha. Ay, ano mo istorya? Puot. Okay. Moderator isip moderator mo ne. Ang akong nadunggan sa giingon ni Bro Jomel nga walay word for word sa Biblia nga Lunes ang unang adlaw sa trabaho. So mo na akong nadunggan Bro Peter. So last question na ta. Last question na lang. Wala na yung objection na. Sige bro. Okay, wala nimo diha sa Biblia. Wala. Ikaw na ingon, wala. Wa ka na kamatuod word for word diha sa Biblia nga Lunes unang adlaw simana. Unang adlaw, Lunes unang adlaw sa trabaho. Pangutana na ako nimo Bro Jomel. Uyon na ka nga diha sa Biblia, wala diha ang Lunes unang adlaw sa trabaho. Uyon na ka na. Tubag, di ko mo yun. Ano man, binawa. Medyo ko mo yun, kaya ako lagi pagbase sa kumabato lagi. Ingon ang Ginoo Peter Pindon, hininayon, makatrabaho ka mo, sulod sa unom kaadlaw, trabaho. Ikapito, pahulay. Ya, magsugod trabaho, Lunes, magtrabaho. Sa atong panahon karon, wa may sugod Domingo. Sa butang mag-eskwela mo anak, Domingo. Wa man to klase Domingo Peter Pindon. Wala ba yung kabalog na klase Domingo Peter Pindon mo sa Peter Pindon, pag mata o sabi, nagdamgo ka. Sunod pa kutana, ay wala na dahi. Last question na to. Okay, 10 minutes nga presentation para sa affirmative side o negative side. Okay. Mayong gabi sa tanan. Diha na to nakit-an si Brother Jomel nga wala gid ay sa Biblia ang iyang pagmatuod. Sa referensya sa nagpamatuod. Nya ang iya pag gigamit nga amo ang magasin sa page 39 wa siya kihibalo og unsay tibuok context ana. Ito ba naman ni Pastor Chris Bacalares? Imo ra gid nagbalik-balik panggulo. Kaya ang tinuod mga Seventh-day Adventist nagsultian na nga sama sa imuhang huna-huna ay ang Seventh-day Adventist nagwali na nga kapitong adlaw Domingo, di ba? Use your common sense. Brother Jomel. Okay. Ang imong paggamit Brother Jomel sa Exodus 20:8 wa na haom ingon diha makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Ug Lunes unom ka adlaw ang trabaho diha sa gobyerno. Lima raman. Okay. Kwentaho na. Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes. Pagka Sabado na pa trabaho sa gobyerno. Wala na. Oh. Nganong wala na? Tungod kay ang gobyerno nagbasa po na sa Biblia nga kanang duha diha kanang gitawag og kodis diha nga nabilin para sa atong pamilya na. Oh. Ang usaan na para sa atong pamilya nga dadon na to dito kang Jehova nga atong Dios. Kay naingon siya, og sa ikapito ka adlaw nga balaan alang kang Jehova nga atong Dios. Unsa di ay? Sa atong pamilya mugahin ta og adlaw nga usa ka adlaw dito kang Jehova nga inyong Dios. Usa ka adlaw gid na. Pero sa duha ka adlaw. Pero unsa may gibuhat ninyo? Tibok adlaw inyong gigamit ang buhat. No, isa-isa na ako arong buhat Jomel. Sultian ta ka, wa lang ka nagtuon ana. Sabtag maayo ang reckoning diha sa buhat 20 kapitulo 7.
unya ta mo adto diha itaas man akong oras. Diri sa ta sa imuhang pagsinyitik. Okay. Pito ka adlaw sa unom ka adlaw magtrabaho ka apan sa adlaw nga ikapito alang kang Jehova nga imuhang Dios. Okay. Pagka human sa Biyernes say una pamilya o para sa Ginoo. Oh. Ana sa Mateo 33 no siguro na sa 3 outside 33 wa ko masayop. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kinsay unahon? Ang Ginoo. Mao na nga human nimo og trabaho sunod sa Lunes, gikan og Lunes, kay Lunes man ka magsugod ang trabaho sa gobyerno. Pag abot og Biyernes, pahuway na. Wala na trabaho pagka ikapito. Pagka sunod adlaw kay ngano man atong igahin alang kang Jehova nga atong Dios. Pagka human anang adlaw, first day of work na pod para sa imuhang pamilya. Manglaba ka, isuroy ni imong pamilya, para na kay chance para sa imong pamilya. Mao na siya biblical, Brother Jomel. Tinuod ba? Naa ba sa Biblia nga unang adlaw sa trabaho Domingo? Okay. Sumala pa ni ChatGPT, ingon sa diri Excuse me. Genesis 1:1-5, pagsugod sa Biblia gipakita ang proseso sa paglalang. Unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw. Nagisugod sa diri nag-ingon sa diri. Nagisugod sa diri nga ang unang adlaw sumala sa maong basahon sa Biblia, Domingo. Unang adlaw semana 20 sa buhat, City. Domingo ang unang adlaw sa semana. Mao pud na ang unang adlaw sa trabaho sama sa paghimo sa Ginoo unang adlaw. Nabala sa Biblia, Bro Jomel. Ingon ka, naabay mabasa sa Biblia nga nagkahul o nagtrabaho sa unang adlaw. Naoy. Ingon bisag putol ka, tibok yun, dili kay putol. Brother Jomel, basaho na. Hebrehanon 4, versikulo 10, ingon. Kay ang mahisulod ngadto sa katulayan sa Dios niundang usab sa pagpamuhat sama sa dihimo sa Diyos. Dito sa moderator, stop. Isa naman ito. Bro? Ha? Ulan? Gaulan diri sa kuha. Sige lang, i-off lang nako ako ang microphone. Sige, lihog ko off. Kaya rin nadilit maka-discord. Yeah. Sige ko po ng oras. Gunel, lihog off sa mga Gunel. Basta sa mga pong area. Danha man. Sa kuha ng area bro, gaulan diri. Medyo kusog-kusog. Sige lang. Wala bro, clear. Wala may ulan sa mga bro. Lihog off sa inyong mic. Ganyan. Hindi ko palayon ko. Sige bro, proceed na bro. Peter, padayon bro. Chapi ka bro, chapi. Hina siya ng signal bro, Peter. Bro Peter, hina yung signal bro Peter ba? Pagman. Bro, hina yung signal bro. Chapi ka bro Peter, chapi. Bro, chapi ba ko ang bro? Hindi ba? Ay, anak mo tayo. Diba ko komento ko sa nakakaroon diri sa Rom. Gaulan diri sa kuha og bulyoman ako kusog kayo ang kuan sa ulan bro. Sige lang. Inyot ka bro, inyot. Hello bro. Chapi ka bro Peter. Gini. Okay na? Kana bro, kana. Kana, okay na. Ah,
Sige. Ako ang gipamatudan, tumala sa akong gibasa nga ang iyang gipangayot nga nikahapaw ni trabaho ba ang mga apostolate? Yes. Kay niundang man sila sa adlaw ng ikapito nga maong kapahulayan, nakaundang usab sila, nakahimo sila sama sa gihimo sa Dios. Unsa man gihimo sa Dios? Ni trabaho sa unang adlaw, ikaduha, ikatulo, ikaapat, ikalima. Hangtod sa ikaunom, adlaw nga pangandam. Lalo tayo. Tinaw tayo itoong ang maong story sa Biblia na kanang adlaw diha nga ikapito sa bato gina siya. Iya ang Domingo sumala sa bisan asa nimo taon sa Chat-GPT. Search niyo ang unang adlaw diha na nasgitan mao gid ang Domingo. Ug ang ikapito walay laing Sabado. Kung nga magmata na lang mo. Magmata na lang yung mga igsoon. Kay aron nga masabtan ninyo. Anya. Okay. Salamat giop ni Dan Maase no. Nga kuan. Ang dili sa Biblia mga igsoon, ang gigamit ni Bro Jomil nga unang adlaw sa semana, buhat 27. Sultian ta mo. Jewish reckoning na diha. Basta hagod gikan sa city padulong sa 14:15. Oh. Gitaas ni Pablo ang iyahang wali kay kay hangtod sa gabi og dunay nahulog nga bata nga patay ang bata pero nabuhi. Wa man na. Kay pagkasunod adlaw sa ato pa Domingo mugikan siya. Sa ato pa kagitaas niya ang iyang wali, dili na siya Domingo nga sama sa inyong huna karon nga alas 9 sa buntag magmisa, alas 10 wala may misa nga na sa una. Kining mga apostoles nga nagwali sila ni Pablo, sunset ni siya sa Sabado. Oh. Gitaas niya iyang wali hangtod sa tungang gabi Kay pagabuntag mugikan siya. Unsa man ang adlaw? Domingo. Domingo sa nagikan. Adto sa tabok sa isla. Oh. Paman na istorya god Brother Jomil? Muna nga ang mga tao karon inyorang giling-lingla ba. Pero klaro nga pagka-istorya ang imong tema di gid kabarog. Di pangutan na ta ka. Naa ba sa Biblia yung sa imong tubag sa kuha? Wala. Oh, walay litra walay word for word. Sa ato pa nagpamatuod ka nga wala diha sa Biblia. Asa naman nimo gikuha? Dito sa among magasin. Anya, ang among magasin. Kung imuhang basahon na among magasin, nagtudlo ba mi nga ikapitong adlaw mao ang Domingo? Ha? Wala bisan asa dapit sa kalibutan, walay nagtudlo ana. Kana siya miskot ra nimo. Oh. Imo ra nang gibasa diha sa tungga nga ang ilahang ikapito diha Domingo. Oh, kay og naggamit sila ana, dili na siya biblikal ang ilahang paggamit. Wa milabot ana kay amo ang pagtudlo is biblikal. Oh. Kana siya nag-repair na siya sa mga tao nga ilahang gitudlo sama ninyo ba nga ikapito mo ang Domingo. Mao man gud na Brother Jomil. Sa imong giingon karon sa kuha nga kuan, sa imong giingon karon sa kuha nga ang ikapitong Last 2 minutes, last 2 minutes. Iop lang, okay. Taas-taas pa ang last 2 minutes. Sa ato pa, Brother Jomil, ang imong pag-ingon nga ikapitong adlaw, Domingo, pagbasa unang adlaw di ay namutbot ka. Ya sa imong pagpamamutbot, dili ka maulaw ana nga social media na namutbot ka nga ang Domingo dili ikapitong adlaw. Unang adlaw man Oh, unang adlaw buhat 27 og sa naunang adlaw. Naunang adlaw man. Dili ni kapito. Tanawara, unang adlaw nya inon nimo ikapito. Layo kay Brother Jomil. Imong gigamit ang Exodus 20 pagpahaom sa inyo ha. Ang Exodus 21 nag-repair na siya sa unsa man sa 7 ka adlaw nga pagbuhat sa Dios. Genesis 1:1 padulong sa 5. Yan sa man na nimo. Bisan si Chat-GPT nagpamatuod nga ang unang adlaw nga girepiran ang pagbuhat sa kalibutan hangtod sa panahon ni Kristo. Nagpamatuod nga ang unang adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo Domingo. Ya umuyon ka karon nga Domingo na unang adlaw sa pagkabanhaw. Di ba ni uyon man pug ka ana? Di man na nimo supakon, ikaw biya nag-ingon nga di nimo na supakon. Kaya imo unang adlaw ra gyud sa trabaho. Yan alay na sa Biblia day nga unang adlaw sa trabaho Lunes. Kay og Lunes nag-ingon diha sa
Hebrehanon 4, Brother Jumel, 4 Gs, ang nakasulod sa maong kapahulayan, unsa man ang kapahulayan, katong adlaw ikapito. Muundang usab sa ihang pagpamuhat sama sa gihimo sa Dios. Unsa man gihimo sa Dios? Unang adlaw nagtrabaho, ikaduha adlaw nagtrabaho. Mao pa gihimo sa nakasunod anang maong kapahulayan kinsa man na mga 70 Adventist. Brother Jus. Time. Mr. Moderator, mangutana na ako, Mr. Moderator. Kadyot lang bro, isit lang na ako ang oras kay parang mag-mute na lang ko inig ko magpangutana kay saba kayo dres ko ay gaulan man. Sige. Okay bro, bro. Sige bro. Okay bro, Oh. 5 minutes cross examination kung ready na ka. Magsugod imo pangutan ang imong oras sa dihang magsugod ka sa pagpangutana. I-mute lang na ako ang akong microphone para dili saba para ninyo. So, ligay lang ninyong objection para dili ma-open akong microphone. Okay, bro, proceed. Okay, unang pangutana Peter Pindon. Unang tubag, Brother Ako Jumel. basahon ang title sa inyong Ministry Magazine ha. Why Seventh-day Adventist keep Sunday in Tonga? Akong pangutana Peter Pindon. Nakasabot ba ka sa akong gibasa? Yes or Yes, nakasabot ko anak Brother Jumel. Dili na siya biblical nga mabalik nimo sa Biblia. Oh. Kay pwede man nimo pahulay og Miyerkules, pwede man nimo pahulay og laing adlaw. Pero duwa na mo ang sa Biblia wa gina nabungkag nga ang ikapitong adlaw mao ang adlaw nga igpapahulay. Oh. Dili na siya nimo ma-repair kay ngano man wa mi nagwali nga ikapitong adlaw Domingo. Sunod pangutana Brother Jomel. Okay. Kay nakasabot pa ka Peter Pindon. Unsay Bisaya aning why Seventh-day Adventist keep Sunday in Tonga? A. Ang mga Sabalista nagbantay sa adlaw Domingo o ang Sabalista wala nagbantay sa adlaw Domingo. Asa man nato? Kategorikal. Duha bro Jomel wala kay wa ka mao mo Bisaya, dili mawang mo magbisaya. Ay kung ilaran niya mo Objection ko Mr. Moderator. Kasi nagbantay. Objection. Mr. Moderator. Ako mawata lang Mr. Moderator. Nakasabot, nakasabot. Moto nga akong gibisaya. Ingon magod sa title record, why Seventh-day Adventist keep Sunday in Tonga? Akong gibisaya ngano ang mga Sabalista dito sa Tonga nagbantay sa adlaw Domingo. Ingon siya Mr. Moderator kay wala daw nagbantay. In English kay akong gibisaya. Ako po tala Mr. Moderator ba? Nakasabot ba siya ani? Siya muna. Okay. Inata tubagon niya ni. Moderator's decision. Okay, bro, Peter. Counter. Counter. Ang iyan, ingon ganiya, ingon ganiya, nganong nagbantay ang Katungga o Domingo? Bisaya gani lang yung English gani, baba na English na, word for word, tuhubad. Sige. Bisaya. Keep. Sa Bisaya ni Peter Pindon, labi na nanawan eh. Sige, Bisaya na. Why Seventh-day Adventist keep Sunday? Nagbantay sa adlaw Domingo ang Katungga, wala ka balo di ay. Pang-i gani, ang sabi pang-i. Nganong nagbantay wala. Letter A. Kalimot ka? Letter A. Sige balik ka. Okay, letter A. Kumpleto ha. Unsa may Bisayaan eh. Ngano ang Sabalista, ang mga Seventh-day Adventist nagbantay sa adlaw Domingo? Mo letter A. Ang letter B, unsa may ang letter B? Ang Seventh-day Adventist wala nagbantay. Muna ang kategorikal. Duha ra kategorikal. Tubagon ako. Okay. A. Nagbantay pero dili na siya biblical. Kaya wala man problema magbantay god. Wala man problema balita karon bantay abi mig Miyerkules. Okay kami gabantay pud mi og Miyerkules nga moy amo adlaw nga amoy amo ang igsimba. Wala man problema. Pero dili na siya biblical nga maguba ang amo ang biblical doctrine. Kay biblical ba ang amo ang doktrina? Kasabot ka na. Sunod pangutana. Okay. Sumala ni mo Peter Pindon. Nagbantay ang mga Sabalista dito sa Tonga og Sunday. Imo na lang giangkon. Kana imong giangkon, imo nang i-deny o dili na lang imo i-deny? Okay, tubag na ako, i-deny na ko na siya basta gikan nimo nga sama sa imong hunahuna. I-deny na ko na kasi sa imong hunahuna ba nga
ang adlaw nga igpahulay namo bayluhan na namo og Domingo. Wala may gabaylo ana. Bisan pagkatong dito sa tungga, wala ang ilaha ikapitong adlaw mao ang adlaw nga balaan alang Jehova nga mo ang Dios. Oh. Nag-observe lang sila ana, wala po sa ilahang lugar, pero ang adlaw nga ikapito mao ang adlaw nga balaan alang Jehova nga amo ang Dios. Wala siya nawala. Mo na nga pangutanon ko nimo ako nang i-deny na ako na basta ikaw may mugamit. Kung kami mugamit ana, ay husto kaayo. Sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana. Ingon dere. Yeah. Sunday is really the Sabbath day of the week. Ako po tala Peter Pindon. Miangkon na magid imong Ministry Magazine. Miangkon na magid silang ngang taga-tungga ang ilang ikapitong adlaw dito Domingo. Miangkon na magid siya, miangkon mayod. Mismo ikaw nga miangkon. Kato ba imong pag-angkon o pag-angkon sa iyong Ministry Magazine? Imo ba nang uyunan ang imong pag-angkon? O dili na po di mo ang uyunan mo pag-angkon? Okay. Dili na ako na uyunan ang akong pag-angkon sama sa akong giingon nga og ipahaom diha sa imong nauna. Kaya naman, kana akong pag-angkon nga giingon ako nga ako nang angkonon kung diri sa amoa nga pagpasabot. Kaya ang among pagpasabot wala na mo giwala nga ikapito mao ang adlaw nga balaan. Oh. Ang unang adlaw og sa ilahang panahon o sa ilahang lugar nagbantay sila ana, wala nay problema. Kaya ang pag-worship why problema bisang unsang orasa ang pag-worship, pero ang adlaw nga ikapito adlaw nga balaan alang Jehova nga amo ang Dios gina siya. Mo na akong giingon. Sunod pangutana. O sige. Ingon na yung Ministry Magazine. Sunday is really 7th day of the week. Akong pangutana Peter Pindon. Sakto yung Ministry Magazine o sayop? Okay, tubag, sayop na, basta ikaw may mugamit. Kaya nga naman, imo mang ipahaom nga mauna na si adlaw nga ipahulay. wala si Bindi Adventist nga nagwali nga ikapitong adlaw na siya, ang Domingo. Ikaw ra, sa pakiro ka, wala ba yun, nasakpan na ba yun ang imuhang pagmamakak diri sa Biblia, nga matod mo ganiya, ang ikapitong adlaw, Domingo, pagbasa karon kay unang adlaw man, nasakpan ang imuhang butbut. Sunod po tala. Okay. Okay. Dirita sa World World History. Alam mo na dali. Iarali. Time. Alright. So, dili na ko magtipaya mga higala may igsoon kay hastang kusog gid sa ulan dinhi unya kamo naman siguro nakaibaw nga kusog kayo kay madungog man siguro sa ato ang live sa karon nga kusog kayong kuan kanang ulan. So i-proceed ko na lang ni sa ilang final conclusion nga 5 minutes. So mauna mo pamahayag diri ang negative side si Brother Peter Pindon. So Bro Peter, magsugod imong conclusion, diretso na ta kay para nga dili kayo saba sa kuan ba? Sa mga naminaw karon. Ang 5 minutes nimo Bro Peter, magsugod ka sa pagpamahayag sa imong final conclusion. Okay, daghang salamat no. Si Brother Jumel nakita nato nga siya mo'y affirmative pero ang iyang pagbabarog wala na sa Biblia. Dito na siya sa tungga. Ang iyang tungga, iya pag yung pauyunon, husto na siya. Husto na siya, basta kami mo gamit. Kaya nga naman, amo-ama na. Pero ikaw may mo gamit, mahimo nang sayop, Brother Jumil. Oh. Ang imuhang sulbaron, abi nimo sa imuhang rebuttal karon sa imuhang final conclusion, mao ang imuhang pagpamakak. Nga niingon ka kining buhat, 27, ikapito ni dire. Oh, sulbaran ni. Ikapito bagid ni. Di makasulbad ani. Ang imuhang giingon sa kuha nga naabay apostoles nga nipahulay sa unang adlaw, o ni trabaho sa unang adlaw, gibasa na nako ganiya. Oh. Hebrehanon 4, ang makasulod sa maong kapahulayan muundang usab sa iyang pagpamuhat sama sa pag-undang sa Dios. Sa to ba pagsulod nimo anang kapahulayan aning ikapito, sama ra ka nga ni trabaho, sama ra nga imo ang gihimo ang buhat sa Dios. Unsa may gibuhat sa Dios? Unang adlaw, ni trabaho siya. Ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima. Pag abot sa ikaunom, iyang giundangan ang iyang buhat. Kaysa adlaw ng ikapito, nagpahulay siya. Nga na siya, Brother Jumil. Nasulbad na ko ang imuhang gipangayo. Nga naaba. Oy. Oh. Ang problema karon ang imuhang pagpamakak, masulbad bala nimo. Gipangutana tabi kaganiha. Naaba Brother Jumil nga Lunes ang unang adlaw sa trabaho diha sa Biblia. Ingon kag wala, word for word wala. Pero sa inyong magasin naa.
nag-ingon di sa amo ang magasin di nga ang Lunes unang adlaw sa trabaho. Wala pod. Ang akong pangutana, remember sa ako ang question, Brother Jomel. Naa ba sa Biblia nga Lunes ang unang adlaw sa trabaho? Naa o wala? Imong tubag, wala. Wala word for word, pero sa magasin naa. Oh. Unsa may giingon sa mong magasin? Unang adlaw sa trabaho Lunes? Ha? Wala po. Sa ato paggabi na gid ang imuhang pagpamutbot, Brother Jomel. No. Nababaka kay naong ikaatubang sa mga tao nga inganaon nimo sila pagpangilad. Brother Jomel, mingon ra ba ka objection Mr. Moderator, di atake ko. Sa imong pag-atake sa ko, wala ko ni object, normal jud na sa debate. Ha? Pero ikaw masakitan dahil kag ingnon ka nga namakak. Tinuod ba ni? Ako mayon ka nga namakak. Unsa may akong ipamakak? Pagpangutana nimo sa kuha nga dito sa Tungga, Domingo ang ilahang Sabat? Domingo ang ilahang pagpahulay? Ha? Namakak na ko ana, wala ako namakak. Niingon ko, tinuod na basta kami mo gamit, pero ikaw may mo gamit ay sayop na kay nga naman dili na inyong basahon. Oh, amo ana. Oh, dili ta karon. Oh. Bisan pa kamo nga naa karon diri, i-search ninyo. Ano ninyo pag-search sa ChatGPT, oh, tinuod ba nga ang unang adlaw Lunes, ang unang adlaw sa trabaho Lunes sumala sa Biblia? Mutubag yun, dili na tinuod. Pero natingala ko si Brother Jomel nagpamatuod sumala sa Biblia. Di ba? Kaya sa yung balat. Brother Jomel. Wala na sa Biblia, oy. Sa akong gikaingon ganiha, Brother Jomel, na? Ingnan ta ka. Unom ka adlaw magtrabaho ka. Ug sa gobyerno nimo i-focus. Unom ra ka adlaw ang trabaho sa gobyerno? Oh, di ba dili? Sato pa, dili nimo siya magamit nga i-refer nimo sa Biblia o itrabaho sa gobyerno. Kaya nga naman, ang trabaho sa gobyerno is 5 days ra, 5 ra ka adlaw. Pag abot sa Birnes, para dayon sa kang Jehovah nga ato ang Dios. Oh, ato igahin nyo sa iya ha. Kamo kay mamutbot ra mo maingon nga igahin ninyo ang Domingo. 2 ra ka oras na simbahan pero pagka ikatulo ka oras sa bulangan, ay gud po ingana gud. Mingon ra ba mga personal attack. Tinuod ba gud na realidad na siya nahitabo diha sa inyo ha? Tanawa. Oh. Kuman ninyo og simba ang uban tuas tiyanggi sa palengke. Nya nagpahulay na imo. Mamatuod ra ba nimo ikapitong adlaw Domingo pahulay ninyo sa Kristiyanos. Kinsa man ako no? Tanawa na ko mag Domingo kinsa man ang naa diha nga. Nabi ako sa tiyanggi, Brother Jomel ay jug istoryahay og dili tinuod. Kay makasaksi jud ko ana ang abagyanan padulong sa tiyanggi simbahan. Oh. Kung magsimba, ito sa bulangan. Time. Alright, uwan na yung ulan. Okay na. Okay, 5 minutes, Bro Jomel, para sa imong final conclusion. Okay. Ayong gabi na ito otro naman. Ay. Okay na bro. Nawala si Bro Jomel, bro. Kuhan siya, nawala siya. Okay, nawala ang ato ang higala gigsoon na nahug man. Oh. Atong pasundon balik. Ay murag todo na pud ulan da. Ni todo na pud ang ulan mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. So, perti gining kusugaron sa ato ang kuan dinhi. Okay na bro, maklaro. Bisan mag-ulan, pero maklaro kayo mga tingog. Okay. So, kay klaro naman day gihapon ang atong tingog ani. Pero saba gid no? At sa gustong magpa-shout out diha or naay i-shout out sa ilaha ato ang paminawan lang no? O comment lang mo diha sa atong comment section. Sa naman to si Brother Jomel Valorian wala naman lagi. Dito guro to mo hatag og conclusion siguro to. Okay. Bro, basa sa mga commentary bro kay aron nga dili banha. Sige bro. Sige bro. Atol pa ni Pablo Diso Asido Jr. Jomel Valoria, kung walay Lunes sa Biblia, unsa di ay nga adlaw ang unang adlaw sa Biblia, Jomel? Muna yung pangutana.
Naadiri si John Bulala o si Eben Torres Manggubat is watching. Si Bulawanong Oras is watching. Naalay ito'y pangutana diri. Si James Pindon. Ano na si Brother Jomel? Okay. Nanawag bro. Nanawag oy. Wala inong ko. Na, mao ba? Nanawag. Wato kay balo bro ka nagkuan ka nga nagdebate ka kay nanawag man. Lagi. Sige bro Jomel, pana kayo ang atong moderator bro Jomel. Nya. Sige. 5 minutes na ko ng final conclusion. Sugod ako. Sige bro. Okay. May gabi mga kaisunan, salamat kayo no kay wagi ko naglusod pamatod ani. Kay akong katbang may oyon nagid siya. Oyon gid siya. Sila men sa magasin nga nagpamatod nga Domingo gyud pahulay. Og Lunes unang adlaw trabaho. Mga kaisunan, walay word for word to Lunes pero sana uy. Nga magsugod trabaho gyud ang mga tao labi na mga trabahante sa gobyerno Lunes gyud. Maski ako gali ngayon nga private company ako trabaho kanang dili ko trabahante sa public pero ang unang adlaw sa mong trabaho Lunes man. Lunes oy. Muna kung ato basa na ang kuan reo. Official standard ISO 8601. Ngun reo. Usa ka international nga pamantayan nga nag-ingon nga Lunes mao ang unang adlaw simana. Oh. Ikuan niyo. ISO international gini. Lunes gali ang unang adlaw dito sa ilang kalendaryo. Nga ang Lunes mo sa ting trabaho in taon sa mga kanang ano yung mga sa gobyerno labi na sa mga maestra. Klase ko na Lunes, June 16 klase. Muna nga ang ako papamatod Biblia ang referensya. Muna Lunes sugod, magyatag Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ikapitong adlaw yun, mao na ng Domingo, pahulay. Muna bitaw nga akong gibasa ganina mga igsoon sa Biblia nga Domingo gyud ang mga tulis misimba sa Ginoo sa adlaw Domingo, klaro man kay na. Klaro kay na nga kung nanimba man sila sa adlaw Domingo kang Kristo, di way trabaho. Klaro na di ba? Pasabta nato. Walay bisan isa ka putol. Yun nga mabasa nga Lunes unang ang Sabado pahulay wala na mga kisunan. Pahulay sa mga Kristiyano sa pero katong pahulay sa mga dili Kristiyanon Sabado ila. Kay kung atong basahon ang kini akong mabasa dire kaya akong basahon ang kuandre kini akong referensya dire yung yun dire Sige yun Jerusalem is the city 3 Sabbath Friday Muslim Saturday Jewish. Ang mga Sabado nga pahulay, Sabado gyud ilang pahulay tong mga dili Kristiyanon, pro Kristiyanon kay andre Sunday Christian. Muna mo na ang Katoliko, klaro kay biblikal ang pagtulunan sa simbang Katoliko ay ang mga apostoles magsimba kang Ginoong Hesukristo kada Domingo. Mabasa gina sa Biblia. Mabasa man na. Kay nagsimba. Way trabaho kay gusto po magtrabaho sila sa simbahan. Way trabaho dito sa simbahan. Simba. Nagsimba dito. Muna mga kaigsunan. Muna nga, ang akong tema, salamat ko kay wagi ko naglisod ani. Kaya akong matodaan, dili, Lunes, first day of the week, wala ko pamatod, trabaho yun. Nagpamatod ko nga, Lunes, unang adlaw sa trabaho. O mismo karon akong mga nananaw ni, Lunes magitrabaho na. Kaya kung mo tanaw ng kalendaryo, pula ba na kalendaryo? Pula. Special day ang Domingo. Domingo, special day pula, holiday kay adlaw na sa pagsimba, adlaw sa paghinulom nga ang Ginoo nagluwas kanato siyang pagkabanhaw. Una ning San Pablo sa unang Korinto 15 nga kung wala pa naman si Kristo, walay kapustanan ang pagtuo, wala. Muna Domingo gyud, this is the day. Muna nga, this is the day muna bag-ong adlaw ipapahulay sa mga Kristohanon. Muna ang mga apostoles mabasa ginako nga Domingo nga nagsimba sila. Ngaron hitabo mang Domingo ang ikapito. Sumala sa pamamatod. Kaya naghihapag og Lunes trabaho sugod, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ikapito gyud ang adlaw Domingo. Gikan sa trabaho. Pagsugod mo gyapon Lunes, sa di ba mo gyapon Lunes pod. Ngaron di magimo masugod og Domingo yap. Dito ta magsugod sa Lunes nga ting trabaho. Muna mga kigsunan nga kung ato mayon tanaw ng kalendaryo sa mga tagagawas sa kuha ingon rin sa ato basahon akong referensya dire Lunes yun ang unang adlaw dito sa ilang semana. Lunes ting trabaho Lunes magsugod kay di man po
kawalog yap. Lunes pagsugod trabaho, tingklase June 16 Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Ikapito Domingo gyud. Dili ikapito kay ikapitong adlaw sa semana, dili. Ikapitong adlaw gikan sa pagtrabaho. Lunes man trabaho. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ikapito gyud Domingo gikan sa pagtrabaho sa adlaw Lunes sugod. Tinuod man na. Nay tinuod nga dili mabasahod puro sa Biblia. Apan tinuod. Lunes siguro trabaho. Ano mo sugod mag Domingo? Iyo man ang katungod na magtrabaho Domingo, pero why mabasa sa Biblia nga ang mga apostolis magsugod og trabaho Domingo? Wala bisan putol. Ang ibasa na Brad Peter Bindon, di mo to tinuod. Buot mo to yan, di mo to mao. Walay nabasa dito nga Domingo unang trabaho. Wala mga apostolis. Ang Time